Okay, mayong adlaw mga ka-listener. Nalasutsuhan yung mata. Nya karon pauli na kapadung sa mua. Og karon inyo naging mabati pud ang part 3 sa habal-habal driver ka lang no. Panikamutan na to ning makuan ma-upload kay kanang para maka-proceed na puta sa lain nga drama no, kay namin nag-request yun nga ibalik ang pahulay sa kalinaw no. So sige siya balik-balik og comment. Ako lang balik ko ni ni comment ani nga mangtas dahil comment sa mangtas ibalik na ko to no. Nya kini habal-habal driver ka lang mahuman ni ang atong ipuli ang dungkoy pusoy nya tawag ani sa mga nag-atang sa Maribel na drama. So kulangan pa siya og kuan duha ka episode. So karong Biyernes inyo nang mabati ang part 19 naghinapos nga sumpay mga ka-listener no. Unya sa ayay mapriso ko nga drama, ayay mapriso ka. May mag-comment ba kayo? Ginaon nila pag-comment no? So sa ayay mapriso ka nga drama kuan kanang kulangan pa man. Kulangan og duha pud ka episode ay kuwang. Duha. So tingali Biyernes pa pud siguro. Tanaw na to ni subayon na kong balik no basta kay kulangan pa mao na nga sa mga nag sige comment bang sumpay dayon kulangan pa man di kaabot. So di ra kaabot og usang oras kapin kung akong ipugos og upload no kay gusto dayon og naisumpay ba. So ug akong i-upload karon mabitin mo kay di pa kaabot sa ka oras kapin. So mao na siya mga ka-listener ang explanation na to ba. Naningkamot nga moapas sa live streaming pero di man pud pwede og i-upload na ko nga mubo pa. Kulangan ano siya no. So paabot pa tas ubang episode para wa pa man gi-live ang ubang episode sa DWHP. So kulangan pagyud ano nga sa mga ga-comment no namin nag-comment aning ay mapriso ko no nga ay mapriso ka sa sumpay. Sumpay ko dayon lagi kay makabitin lagi. Mas mabitin ka kung i-upload na ko nga mubo pa. Kibalo man ta nga kibalo mo nga ako nga yung patason ba para dili mo mabitin kay mubo ra. So gipataas na ko nya karon maggayo mo sunod nga sumpay dayon mubo ra. Saan naman na ako mangawi ha. Paliwanag lang kita mga ka-listener nya buwan. Shout out day balik ni Ma'am Grace Blanca Flor nga mao itong sponsor sa atong load karon. Sa mga listener na to po sa una no nga mga solid listener sila Ma'am Cecil Ruben, sila Ma'am Bill, sila Kitty Garcia, sila Silsi Cadayuna, si Ma'am Amalia ug mga dugay-dugay na sa ni sila Merlina Alcala no, sila Choy Wong Stevie. Sa ito bagong listener no, nga supportive kayo no, si Daryl Resurrection nya si kuanay pod kini nagpa shout out si Vulcanizing Gens TV no ug si Hector Talon si kuan pod si ato sa hisgutan na lang nino kini mga naga-comment ko no si Welcome Bisaya Channel no, mga solid na listener nya sa uban nga mga dugay-dugay na pud nakalimot pud ko no ay wa naman pud mong comment og kitong mga karaan pud nga listener ba sa mga niagi no. Ay si kuan dai si Markan General no. So kanunay ni si Markan General no nga comment sab salamat kay no. Yan ako inahinom duman ano yung Markan General ba. Nang pwede comment sa una nga babae lang to si Maureen in general no. So tigpaminaw sa to siya. Di ba kani sila igsuon kay pareha mga apelyido no General. Nya shout out ninyo no.
kay mga tigpaminaw gid mo ba sa drama nga atong mga gi-upload. Salamat kayo. Ug di na ta magdugay paminawan ninyo no ang part 3 sa Habal-habal driver ka lang. Ug karon sa sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan. Habal-habal driver ka lang. Kahit konting liwanag ng pag-ibig ang sa akin. I like you. Shit! Gigagpas ko! Pumuton ko yung ito! Ouch! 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 Dahil hanggaw ka! Oh my God! Oh my goodness! Nangatawa ko yung mga kauban! Oh my goodness! Kasakit sa akong itlog! Balay! Miss in English pa ka kumawa ka! Bullshit! Labaw ka pang bullshit! Nagtuo ka hindi ka patulan, ha, miss? Tamparuson di ka! Kini! Yes! Pare. Kinsay misagdas ako kamot! Huwag. Babae siya. Don't ever touch her. Ang hilito! Oh! Sino ka? Sinuka sa iro. Ayaw pang hilabot ang hilito! Hilom. Manapin ka. Dong. Ikaw ba? Ayun ang taon mo pangitag samok, Dong? Hoy! Ganon? Tagali ka pa. Basig nalipong na mo sa inyong gitumar ba? Pasaglin na ni babae. Kini babayan na ba? Pasag ni. Ikaw babae. Sakay sa mong kotse. Sibat. Unsa? O kamodo. Ayaw mo pangitag samok. Ayaw taon mo pangilabot sa inyong isig katao. Niya babae pag gani. Inyong hilabtan. Unsa man taon mo Manggagkos magkagdiretso. Mura magkagmanok sunoy nga diretsog hamag sa imungaan. Hanggaw! Di ko himungaan! Dumagap akong manok! Gusto kang makatilaw sa kong kumo? Sa kong mga kamot, ha? Di na angay tilawan Dong kay wa man ay timpla. Pre, nag-istorya. Di na ba tilawan yung dali? Yeah! Hop! Shop! Oy. Bek pa ka, pre. Bangon ka, pre. Katsamba ka na. Bangon do. Bangon. Hangin na ko. Ayaw na taon. Kaya tingaling, pirmi ko makatsambaw niya. Abuang ka! Kilip! Nito lilik og... Natuog na mga dudong. Natuog inyong kauban. O saan? Saan mo to? Gusto mo matog? Ha? Salamat inyo. O ikaw, babae. Sibat na. Ha? Sibat. Haha maga. Sibat na. Hoy, ay ko banduki ha? Kung di ka mo sibat, bahala ka. Ako'y sibat. Bahala kaya. Bahala. Iwasin na ninyo. Hanggaw ay, ilagaw na. Ay, magaling ko sakay sa kotse. Apir. Okay na. Labaw mas okay, bay. Labaw mas okay. Okay na. Mudool mo na ako. Oh. Kung nakita pa na ako ng lupig ka. Pero, duol din ko mas na lupig ka. Iba man ka. Ha? Iba man ka nga. Dili ko mantigong maghinanaw ni mo. Ni mo ko maghinanaw pa. Pero, nakita pa na ko nga. Humok pas mamonoy. Mau gani. Tod, nakalala ka na si Chris. Tara. Ay, nako. Nisirit pa tayo. Whoops. Kalakot pa ya. Anong kisumog mong kuspanakon? Nagkapakita na sa milagro ang hanggaw na ang hilito. Katong kisnatchan kong cellphone, iyang nabawi. O nadunggapan na siya. O karon sa diyang nagpatubil ko, may apit mga kanahan na binastusan ko. May abot sad si Angelito. Ha? Nakahimo na sa milagro. Di ko gusto mo pilit niya. Huwag ko magtuo nga naa si Angelito. Ikalit ka nga. O gisanta ka itong maong nga lalaki na nagpinastos na ako. Kamaos ang hanggaw. Sa diyang yamag niya ang lalaki, alit niyang giswipan. May yung paghagba. Ni bangon, ni hamagasan, ni sukmag, milihay, gibirahan, gibastan, left and right combinations iyang kumo. Igo! Ha! Murag si Ricky hatog na naigo sa kumo ni Manny Pacquiao. Mamaosad? Oh. Wait. Nga nahimuot man ko nga. Naglakot ko ni Angelito. Ah! Shit!
Oh, pare ko. Pare ko. Asa mo to? Asa? Kay Batyo na ko, asa? Pare ko, ito na, pare, ito na. Nakatuog ka. Nga naigo siyang kumuha. Kalman ang Nakatuhog na ko? Oo. O kamo, Oh. unsay gibuhat ninyo, ha? Sa ko nagigbuhat na to. Tural. Oh. Kulata na mo. Kana. Hinungdan nga, mitagan, bunog Ay. Bunog. Tinuod mo? Okay. Di mo siya mutuon. Dag kamang. Unsa? Tinuod mo, mga pare. Lagi daklo ka nun. Ikaw mo Ayun na, ayun. Mga pamboys. Ang mga pamboys ng gasolinahan, asa? Nga nangita ba ka? Ngita mo ka? Nago. Nago. Hoy! Hoy, mga pamboys! Gawas mo! Gawas mo! Usa, hindi mo mo gawas kasi sugod ko rin yung gasolinahan, ha? Doon ako'y pangutana. Tinuod ba ang gisulti ng akong mga kauban nga gikulata nila katong akong gikaway? Huwag nabunog? Sir, wa man, sir. Maingaw na sila nga wa sila labot. Unsa? Mga pare ko! Hanggaw, baboy! Hanggaw! Kamoy hanggaw! Agisukmod mo na ko. Mga inutil mo, mga pare! Igita lang to nako pag-usab daw, hana. Bukan ko siyas iyang Amay, Oh, sir. kontakan ang akong doktor. Gusto na kong mugawas din sa tambalanan. Unya, sir. Maayo na ka, sir? Okay na ko, amay. Siguro ka, sir? Oo, amay. Unya, sir, kung mugawas ka na din sa ospital, wa na kahit tao nga magtinguha sa imong kamatayon? Labing siguro, mangita sa nagpaagi nga. Mahipos ko nila, amay. Sir, Ang Ginoo na naibaw ka na ko, amay. Kung iya mang itugot nga, akong mamatay na. Dili ko makasupak sa iyang kabubuton. si Angelito, sir, anak na lang gito nimo, sir. Siya ba'y magbantay nimo? Dili, amay. Adto siya kang krisanta nga akong anak. Sir, Apit na musahop ang adlaw sa akong pagpakabuhi. O nakapahimos na ko sa kalibutan. Dali ko gusto nga maamong ang akong anak. Musa, para ka na ko, siya ang labing importante nga dili mahog sa alaot. Og siya ang mangita og gustisya unya sa akong kamatayon. Sir Baldomero. Mao ka na, amay. Pero problematic man imong anak, sir. Uy, Amay, ayaw lang sulti si Day Chris, ha? Na nisumbong ko nimo, sir. Spoiled man ang anak nimo, sir. Di gyud pabadlong. usay ko sa mabasol na, amay. Sir, Napasagdan ko siya. Tungod sa akong kabisi sa akong trabaho. Pagtuon sa mga kaso. At tagkayhatag lang ko sa iyang mga gikinahanglan. Pero kuwang ko sa panahon para kaniya. maugani. Di banggay ko makasabot sa batasan sa imong anak, sir. Usahay, makaingon ko nga tumboy siya. Kay kadaghanan, mga barkada niya, mga lalaki, manggod. Unya mo inom pa, o tabako pa. Ngiyang ako siyang hilito. Nga iyang masanta ang bisyo sa akong anak. Mahimo ka na ni Angelito, sir. Nanas Chris. Nanay ang sakinan. Oh, uy, si Mami. Hello, Mami. Hello, Iho. Where are you now? Oh, di ako sa among meeting place ni Chris. Okay, good. Mula ka usad ko, Iho. Muadto ko sa mall. May paliton ko. Oh, pag-amping, Mami. Of course, Iho. Og ikaw, amping ka, my son. Oh, yes, Mami. Yes. Bye. Hey, kumusta? Okay, Ray. Pero hapit ko madisgrasya ron. Nakasugat ko grupo sa mga badlungin. Unsa? Yaman ragod. Giyon sa man. Gibinastasan ko. Igakwas pa ko. May gani kinakalingkawas ko. Unsa? Kinsa sila?
Ito na to. Pakito, di ka usaw na ko na siya. Pero okay na. Nakuyapan ang nagbinastos na ako. Ano na kuyapan man? Gitpulatan ni Angelito Mondragon. Unsa? Ang hilito mong dragon na sad. Unsa ba kaya abilidad na tawhana, ha? Chris, gusto kong sukdon ang abilidad na tawhana. Nga naman, unsa gusto mong akong buhaton? Gusto kong makita gyud ang abilidad na tawhana. Gusto kong magsunggo na siya sa akong mga kamot. Mahimo mo? Oo, ano dili? Sigurado ka? Nagkasiguro ko. Pagito ka. Unsaon ko na pagkulatan ng hanggaw. Lasan ko ba? Yung pirmi na siyang magpakahiro. Habal-habal driver lang. Mao ka ni. Pakito ka. Agas mo ko ng sip o ng dugo anas ilong. Tawagan ako. Aron sugdan dayon. Ha? Tawagan ako tong hanggaw nga Angelito. Aron magsangka dayon mo. Kuan, kining. Sa kining. Kuan ba kining kanang hey, kanang doon ay igong rason ba? Kanang doon ay igong hinungdan ba? Unsa man pananglit? Kanang magkakita ko. Bikil ka to niya ba? Mao ba? Ang ako, karon gid unta dayon akong gusto. Naipagi. Unsa may paagi? Naipagi. Mahimo mo na ba tong akong isugyot? Nga, mapasangin lang mo siyang nangawat. Ha? Aw, tukod no? Kana mo ni buhata. Pangita gyud pagi nga. Plantira ni mo siya ba? Aron, inigreklamo, piti dayon siya nako. Sige. Ako na buhaton. Di na ito maghisgot ang karaho. Piday. Mag-order ta? Ha? Si ordero na to. Ay, mga unta. Oh, okay. Diri lang ta. Unsa man, ari lang ta. Oo, bay, bistre. Naon ta. Aw, sige ba? Ako'y bala, ako'y bangka. Dali. Nindot kay paminaon. Dali. Mananaw ta kung sa'y nindot. Kana, dia. Anata dia, ako'y balas ta na. Ako'y kastor. Ha? Uy, si Miss Chris. Oo. Nadia sa class. Kayong kananon. Tinoon. Uya kita. Ari lang ta dire. Ako'y kastor ni mo, ikabalaka. Kaon lang ta. Punggo. Okay gyapon. Ay, kabalaka, ako'y gasto lagi, ako'y gasto. Ha? Angang magakoy mo gasto. Ikaw gyud. Dako ko nang imong sweldo. Unya, kumpleto pa kas benefits. Pili dia. Kung sa'y gusto ni mo dia. Burial assistance. Puso, nukos, buwad, chorizo, longganisa. Pili lang. Ha? Napay bula-bula. Pero bye. Kinsay ka ba ni Miss Chris? Ha? Imo man tong gilili. Gilili na ako. Kita na ako kinsay kauban. Raymond. Ha? Raymond na saan? Ang bugirong nga Raymond? Lagi. Si Raymond. Sagdan lang to sila. Okay na sila. Niya, si Miss Chris. Mahibawa daw niya kung saan may tabo. Total, niyama ko. Bantay man. Di lang ta magpalipat. Distansya lang ta. Bantayan na to inigawas nila. Okay? Bye. Gambay na may mong gikaon. Okay na ko. Busog na ko. Okay. Kalita. Excuse. Mag-order ko gamong mainom. Dayon. Butangan ako og sleeping pills para makatug. O kumanana. Mangyayari na ang gustong mahitabo. Naka-order na akong mainom. Hey! Chris! Asa ka? Alis ako sa restroom, ha? Okay. Go ahead. Mubalik na ako sa mong table. May kay ito sa restroom. Sir, yan ang imong order. Black Label. Thank you. Okay, excuse, sir. Labyo ka sampot. Higayam ko na gini. Ipisan ko ang 2 kabaso. O gunya, butangan ako sleeping pills.
Amay. Nagkita mo og ang doktor? Oh, sir. Og matod niya, marounds ko na siya karon. Labing mayo. Aron, makagawas na ko. Paabutol na nato siya, sir. Salamat. Taugan ko si Angelito. Hello, sir. Asay ka karon, Angelito. Naon mo, sir. Di amis mo kupong ko, sir. Ang akong anak. Anaas na kong restaurant, sir. Kauban, katong iyang barkada ng Ngalag Raymond. Siguro ang pabantayan nimo siya, Angelito. Areklado, sir. Salamat, Angelito. Bye. Tuwa si Angelito, sir. Nagbantay kang day, Chris? Oo, amay. Uy, sir. Murag doon na kay message. Tuod. Usong ka na eh. Basa ha, sir. Oo, amay. Inihap na lang ang inyong mga adlaw. Oh, my God! Hala, uy. Sir. Laing hulga sa mong kinabuhi, amay. Kinuog ko. Gusto ko nga mulampos na kamo sa akong gisugo kaninyo. Dili kay mo taho kamo kanako nga palpak. Nakasabot? Okay? Yes, ma'am. Gusto ko kalampusan, ha? Dili ko gusto kapakyasan. Nakasabot? Ha? Okay. Bye. Bye. Bahalag madugay. Basta ang tumong nako nga magmalampuson ang akong mga plano. Ha? Para kanimo, my mortal enemy, Baldomero. Nga na ba yung Dennis Chris? Taw-taon siya sa restaurant. Oh, yeah. Ako nang nabutangan ang baso. Nagisudlan siyang bino o sleeping pills. Hey! Ray! Oh, lingkod. Palain ta? Whiskey. Wow. Kapoy yung biro eh. Really? Ah. Nice. Okay, lingkod. Okay. Imong baso. Og, diyan kong baso. Toast? Okay. Toast. Ay! Hala, sorry, Bart. Nabuak ang baso akong gigunitan. Oh my God! Sorry ha, sorry. Hey, waiter, palihog. Trapo palihog. Shit! Nabuak ang baso. Oh, bulan na ba ito? Gibutang na ako. Bart, suko ka? Ha? Ayaw ka bala ka. Ako'y bayad sa pino. Ha? No. Walang problema. Okay na. Mura mo ko nasuko ka. Ay, wala. It's okay. Piksan man ko. Sorry kid kaayo ha. Waiter, pagdali babe, please. Yes, ma'am. Trapuhi, anya tagay kog laing baso, okay? Yes, ma'am. Baya, Angelito. Kana si Sir Baldomero. Magdugay pa ka na. May bistri, ano bang nagkapagutara ka man yan? Kaya po siya na ko na. Magdugay pa ka na. Ang ginawag kinahibaw, may bistri. Kaya ang tao, kung kuha o naging Ginoo, bisag way ambos nga may tabo. Patay lagi apon. Oh. Husto sad noon. Bida ni si Yanix, sigtik si Yanix. Pero, kining, ang ako ba, bay, kuyawan magutaning. Kini bang mag-agi nag-ambos ba? Dinoon na. Onya, bisan turog, gikuha ka nga bodyguard. Unya karon, ang iyang anak may imong gibantayan. Siya, unsao naman lang.
Mo na ginaingon ba kung signo sa gini mo, mao na ginakitapusan ni mo, patay juga. Bisag pustol ka pasputhaw, patay gihapon ka. O lagi noon. Pero ako ba, tanaw na ko. Marag dili pa na patyunon si Sir Baldomero. O niya, ang iyang anak. Mao na'y labing luwi ba. Kung iapil na ang target. Pero, naawang ka ba? Naawang ka. Tanaw na ko ba, kita ka to. Tuo kog, mao na to. Iring mo rin ni ambak. Nanye, bantay bita ko. Pero sultiya ka ba? Kung natubago na ta, okay na kayo. Ha? Away, atubangon ta, sugot mo ta na. Sugot mo nga rin taghinigta ng PC. Pero gliputan ta, huwag kita may mo na. Sa ako na ito pagbantay. Samot na nga, wat na makairaw, kinsay kontra. O sana sa labing lisod bay? Kini akong trabaho bay, nagtuok kang sayo, nilalim bay. Nilalim. Kay kung unsa may tabo sa imong gibatayan, ikaw ang numero 1 nga paningdan, ikaw mo ibasulon. Kining, pero, kaning, naibaman ko nga, kaya rin na ni mo bay? Kayang-kaya ni mo? Kaya. Kayang-kaya. Kaya bukat. Kaya bukat. Kaya bukat. May lagi yung taga imong gibantayan ni mo ba? Mutabang ni mo. Mo kooperar ni mo. Pero lahi mo rin ka ako bay. Ang anak ni Sir Baldomero, kana si Chris. Mamay muli kay sa magbantay niya. Bantayan ako, mamay muli kay. Mangita wag paagi nga makalusot. Buang ano? Sato pa. Si Chris. Pormida. Nagbantay sa di mo. Nagbantay ko niya. Asa sa nagbantay siya na ako nga di ko magkabantay niya. Ha? Nangita sa paagi nga malipat ko niya. Ako na yan tumo nga di ko magkabantay niya. Porbida ni Chris. Nagsalig lang kamay hawak. Nga sa ato, babay. Ha? Yahay di mo bantay. Ay, kaya. Ikaw nagbantay ka niya. Og siya sad. Nagbantay ni mo. Nga dili ka makasunod niya. Nangita sa paagi nga malipat ka niya. O di ko magkabantay niya. Maunay, usas problema sa nako, bay. Mahayan ako atong nisgot ko ba yung gamay hawak ko eh. Mura mo kong mabunog. Disura sa dana, oy. Pero bay, kining mangutana ko nimo ba? Unsa man na si Miss Chris? Unsa man na siya tumboy na? Dili, baya, cute ba yan, ha? Cute bitaw. Gamay kay hawak. Cute kay hawak. Porbida. Mao lagi. Mao gyud. Pero, kabantay ka ang iyang paa murag bukton. Cute kayo. Ano gud lang? May pagka-spoil na ba? Spoil lang. Spoil bitaw. Mao gyud. Ay. Nisura sa dana oy. Kining pero kanang iyang sigig kuyog ni anang kinsa na? Ray. Usam na sila. Uyab na sila. Di siya ko magkatubag ni mo, anak. Hay! Ano gunag matumboy ng bayhana, ano? Hoy! Porbida gamay kay hawak. Hoy! Mali. Ano gun, murag di ba siya ko magkatuo nga matumboy na kay arang-arang magnaong. Magyat. Bay, palihog, liliya ko no dito. Kung noon sa iyang gibuhat. Si Miss Chris? Siya, ang gilang gibuhat ba? Kauban na ng Raymond. Palihog lang. Hindi lang ko magpakita niya. Okay? O sige. Di ako na. Sa pagkakibuhat nilang Miss Christian, dugay mang may kawas. Si Miss Chris ay o si Ray. Baya na nag-inom na po na sila. Hala, inom. Hala, disurang pugnan. Oy. Sultihan ako sa bay ang ilito. Nga nakig-inom na sad si Miss Chris kang Raymond. Igo na yung branded Don't worry. Ni ako, kauban ko nimo. Way daw tang may tabo nimo. Ay, Bart. Di na ko magatugot nga doon ay daw tang may tabo sa babae. Ngaon sa Bart. I love you, Bart. Unsa? Unsa to, Bart?
Can't hear you. Dili maklaro. Love you, Bart. Part. Oh, come on. Why unay part? Bart, kani ato na ni. Wala na ako ipadayag dayon, pero karon di nakapugan, Bart. Di nakapugan. Kinanglan nga mahibaw ka. Bati na, part. Barkada ta. Why unay? Mao ni tinuod, Bart. Murag dili ta katalo, part. Inom lang ta. Ayaw lang na. Pero mao ni tinuod, Bart. Pati yan na, part. Kung gusto ka pang mag-amigo ta. Oh, Bart Chris. Tanawa! Naan silang doa! Tanawa! Iyagi na ni Miss Chris. Pagkapadlungon. Gainom na sa. Dili pa beer. Gainom brandy pa. Huh? Brandy! Isog pa na sa beer ang ilito, no? Isog pa na! Bay, di man na tao. Busa dili na isog. Wanga! Wanga ay! Bugwak sa kag-ata ba yung ilito ay? Mo sa noong ko! Ganong maisog man ang pino? Ang tao mo isog, dili ang pino. Kanang ang butang kong ipasabot, babae ba? Daling makahubog? Kanang bino? Ina na. Manay saktong pagkasulti. Daling makahubog. Na! Sao na lang! Yayunga na sa narokon si kanang Miss Chris, magyayong na sa tanay! Ibadlong ko na siya nga dili na paimnon. Pero miinom gid. Karon ka lang. Ha? Bay! Uusa may buhato ni mo! Uusa man! Tanaw lang niya. Ni ana ba ka ang akong mga kumare? Gusto sila nga anhi makipangaon ako. Ayun na. Kanang kotse? Kang Raymond ka na. Oh, ni aday siya din eh. Kini pasagdan na sila nga mag-inom diha, bay? Ha? Sulon ko na ron. Yun na, kanit, bay. Tanawa. Lingi. Ay, kanit. Asam ko lingi. Sawa sa to. Kana. Kana. Unsa bay? Unsa na? Kanang naglakaw, bay. Nga, dako kay antipara ba? Dako kay sunglass. Oh. Unya, dako kay bag. Uy! Samtang naglakaw na maypay pa. Hala, dako ra bagliog. Uy! Abi ko antipara rin dako. Uy! Tato kay dating bay. Namungingig alahas. Murag na sakit o gipa. Pero ang liog. Dakong liog. Tanaw dong yan. Sus, pusiras. O nga, basta. Asantil bay, tanawa. Purbida. Oh. Bay, sultihan ka. Mauna, bay. Kanang babayhanan mo ako nabanggaan sa kay kayo na dito sa usa ka mall. Kana. Oo, ngunya, tamparos mo na. Paglakaw na ako magyayon, mayrantag, matakilpo. Muna takilpo. Dita ko ang liog. Modang didak ang liog. Siya na. Ala, nisod siya sa restaurant, bay, nisod. Tora, kami paso. Mura mag-ray na. Uy, si Raymond, nakakita, may barog. Huwag iyang gisugat ang maumabay. Chris. This is my Mommy Milagring. Mommy, this is Chris. Hello, tita. Hello, iha. Iho. Mo ba kini ang imong pangasaw unod? Ha? I like you, iha. Ha? Doon ako sa kwarto ni Sir Baldomero. Day. Diliot lang. Uy, unsa may ato? Napa ba si Attorney Baldomero diya? O pa mga gawas? Kinuog ko. Di ba ka? Kini ang killer? Napa ba siya? Ha? Ginuog ko. Uy, kinsa man itaw na in taon. Uy. Ay,
Ang pulis ni Dool, mayo noon. Miss, ayaw gadlok. Ang utan na ako sa information. Di ko daw tang tao. Ako yung gitugyanan sa mga yuta dito sa probinsya. Unsa? Ay, Ginoo ko. Ay, gikuyawan man lang ko ni mo, sir. Oy, habi man ako kinsa ka. Ako si Manolo. Ang piyado ni Atty. Baldomero. Mugawas na ko, Manolo. Salamat taon, sir. Wa mo'y angay kabalakan kanay ko. Nagulog mayo yung mga saop, sir, eh. Payo na ko. Wa pag yun madakpi ang nag-ambush ni mo, sir. Wa gayod, Manolo. Tungod kay wa mailhi. Kay nakahilmit man sila. Og dili ba kita ang ilang mga naong. Sus, ayaw kumpiyansa, sir, ha? Og mas mayo nga manaagi kay bodyguard, sir. Manolo. Kailangan nga sa mataglakaw ni mo, sir, nagiging kauban. Aron dili usab masayom sa mga salbay sa pagbanig ni mo. Manolo. Sir, utabang ko ni mo, sir. Sige, Iha Chris. I-enjoy ka mo. Uban sa akong anak. Yes, tita. Raymond. Ma'am. Ayaw pasagdi si Chris, ha? Oh, of course, Mami. Na, sige, Iha. Excuse na ninyo kay nagpaabot na ko nga akong mga kumare. Sige, tita. Ang nagpaabot na ko karon, mao ang tag-iyaso sa ka 5-star hotel. O ang uban, tag-iya og shipping lines, mga barko. Mao ba? Nasa tag-iya og mga sakyanan. Para pang probinsya ba? Murag mga 20 ka bus? Og ang lain na mong kaubahan mao ang tag-iya lagi og mga shipping lines. Mga bigatin di ay, ma'am. Yes, Iha. Ako na good na. Sige, Iho. Excuse me, ha? Oh, go ahead, Mami. Hinahinay, ma'am. Mao di kitang imong mami? Yes, Chris. Oh, nakadungog ka ni Mami? She also likes you. Walagi unay part. Way unay. Excuse ha. Restroom sa ko. Okay. Go ahead. Ada ka una. Murag miabag pa ang kagayunan. Nibalik siya sa restroom. Kabutangan ako kusabang yung baso. Sa kong ibutang niya sleeping pills. May biya si Chris kang Raymond. O gana, may ipis sa Saruvino si Raymond. Sa dawa kabaso. Bay! Di arang yung gisugo nga. Candy. Salamat, ay. Masa naman, ha? Wapa mahuman? Sige pang inom? Hilo mo na. Ha? May kita na ako. Ha? Namuwang ako naong da. Naigo na gusto lang ka shot ng brandy. Nanginit na akong naong. Yes, Mami? Sana. Wapa, iyo. Hapit na matuman ang imong gusto, Mami. Do it right now. Anugon ang kahigayunan? Oh, yes, ma'am. Naghimo na ko sa akong mga lakang. Good, iho. Bye, Mami. Inig-balik ni Chris. Kondisyon na kayo ito. Iyan lang, iyarok ng bino nga ni asbaso. O giputangan ko na, o sleeping pills.
Pabuton ko siya. Chris, pagdali, Chris, pagdali, Chris. Ug imna dayon kining bino nga diyas baso. Ug may palaman. Unsa, Daddy? Mao ka na ang tinuod iya. Ug ako kini kagipuruay kini mo aron kagyod magkabasa. Laing death threat na sad? Yes, iya. Kinsa mo ginamang sikik hassle ni mo, Dad? Itagom na ko na sa NBI, Dad, aron sa ingon masulbad na. Maningkamot ko iya. Pero ang importante nga luwas ka. Asa na si Angelito? Ambot, wala magbantay na ako, Daddy. Siguro ka. Wala ki, Dad. Wa ko makakita niya. So, meaning, wa siya nagbantay na ako. Tawagan ko siya. Ayaw na, Dad. Pasagdi siya. Iya. Bye, Daddy. Tuwa lagi si Angelito dito, sir. Ayaw ka balaka, sir. Apan matod ni Chris, wa si Angelito. Wa siya makakita ni. Ay, nagbahipi atos daplin, sir. Amay. Sir, nahipos na ako ang tanan, sir, ha? O ready na ta nga makapauli. Asa ang pulis, ha? Naarapan, sir. O gatong imong piyado nga si Manolo, naarapod. Pakuyugon ta sila. Inigawas na nako din sa ospital. Natural gyud, sir. Kuyog gyud sila, sir. O sige ta na, sir. Tawagan ako og usab si Angelito. Pero wa siya makita ni Crisanta. Nga, sa among panagsulti ni Angelito, tuwa sila sa dapit nga tuwa si Crisanta. May nanawag! May nanawag! Isa pa. Si Sir Baldomero. Mau ba? Tumaga! Okay. Hello, sir? Hello? Angelito, asa ka naman? Di araga pong sir. Sa rapid nga adiya sila si Chris. Wa ka makita sa akong anak. Distansya ako, sir. Nga naman ang da? Pahibawon ti ka. Naduna na sad ko'y nadawat nga laing death threat, Angelito. Sir, gilisang kaniya na. Pero, ayaw kumpiyansa. Angelito, mugawas na ko. Unsa man, anahawon ti ka, sir? Ayaw na. Bantayi lang ang akong anak. Okay, areglado, sir. Bye. May bistri. Loy ka si Sir Baldomero. Doon na sa ilaing hulga ang radawat. Mamamay! Patsilon na siya! Pero ang papantayan ako, mao si Chris. Sorry nga nadugay ko, ha? Nanawag magod si Daddy. Ano naman sad, ha? Ano sa'yo problema? Doon na sa ilaing death threat. Oh, come on. Really? O, lagi, Raymond. Kinala nga, magbantay niya mong daddy. Huwag ba ka na siya magkakita sa iyang apo? What? Huwag ba siya kakita sa iyang apo? Manang, makakita na siya sa iyang apo. Bart. Sa ato niyang anak, Chris. Layo na ang topic part. Ayaw, anak. Wala sa kunahon na part. Chris. Di ba ko bagay ni mo? Part. Proud man sab tingali ka na ako, di ba? Part. Okay. Another toast. Niyagi mo baso? Dawata na yun. Thank you. Toast. Okay. Ayaw na lang. Kaya mabuak na sa dunia. Glass up na lang. Cheer! Okay. Cheers. Gigunitan akong kamot. Unong na spaghetti. Angelito? Angelito? Sorry ngayon, Santa Tika Chris. Raymond, bye. Parts. Sorry lang kayo, ha? Tungod kay namiligro ang kinabuhi ni Chris. Unsay na miligro? Ayaw ko na papatakag sa TV, Angelito. Doon ay tao nga niya sa palibot. Ha? Nagtuo ko nga usa ka na sa hard killer. Unsa? Unsay hired killer? Maya kong pagto. Kay nanawag na ako si Sir Baldomero nga doon ay laing death threat. Siya! Busa karon na Chris, kinahanglan nga makabiya ka. Palayo ning dapitan. Dili ko. Di ko gustong mabastos. Barog. Unya musibat ka na din eh. Angelito, may mo ba? Ni ako. Ako'y bahala. Dili ikaw ang itugyanan sa pagpantay kaniya. Ako, Raymond. Saan yung ka? Ha? So kang, may itang yung kagbikil? Nangnanghid ako. Busa wa ko mangitag bikil. Bida ni mo eh? Oops, ayaw lagi. Ayaw.
Ayaw, maluoy ka. Ayaw ka suko. Ni ayaw sad panukmag. Kay sakit kay na. Lingkod lang. Steady ka lang diya, ha? Steady ka lang. Ayaw lagi, action gina sa barog eh. Di anak ko dali, nagbarog na ko, ha? Nadungaw ko nimo. Unya mo barog ka. Nyawana kag sukmag na ko. Awa, unhan ta ka, ha? Mo ka. Usa, di ko gusto mangita kubot bay, ha? Bye, Raymond, sabot ka. Sabot ka. Chris, barog na. Angelito, samang ka, eh. Bita. Ay kagot-kagot sa ngipon nimo, Chris. Lihok na. Gusto kang goyuron ti ka? Unsa? Barog. 1, 2. O, lagay mo, barog to. Okay. Adios, Raymond. Pahiyong bay. Bago namin yun. Okay, Chris. Raymond, dali na. Raymond, listen me. Dali. Kalagot ko na ba niya? Shit. Wala sad may ni Chris. Hindi na akong ibutangan ng sleeping pills. Tungod niya nilito. Ang lito nagdagag pusit. Nagdagag sa pusit. Pusit ka! Digkara na ka. Marag masuko ka. Pero para sa mo kayuhan ang akong ibot. Sakay sa mong kutsi. Uglar ka na. Asa ang taong dudahan mo? Wala na ko makita. Basig imo rin yung paagi ha, aron makabiya ko dito. Ay na pagkagsulti. Sud na sa kutsi. Sud! Pagdali! Larga! Tuwa na siya. Nalingla ko siya. Bye, Mistre! Dali na! Okay! Oh, what happened, iho? Nagdaog busit kitong kinganan o ang hilito, mami. Ang hilito? Yes. Ang bodyguard ni Crisanta. Hindi kuha si Crisanta. Kinana sa kuno yung death threat para nilang sa iyang daddy. O kaniya mismo. Oh, mao ba? Oh my God. Naglagot ko itong ang hilito. Naglagot ko! Kung naglagot ka, ipakulata ka na sa imong mga barkada. O kung wa kay barkada nga kursunhada, ay magpasuhol kita sa atong mga tao. Aduna tay mga tao nga mga kargador sa pier. Mga lawasan katong mga tawhana. Magamit na sila iyo. Murag. Good idea, mami. Good idea! Gamiton ako sila. Okay, sultihi ko. Kanus ani mo gamita iyo? Yes. Yes, mami. Yes! Sige, mami. Di ko magdugay. Muna lang ko na mo. Okay, mag-amping ka ha. Yes. Yes, mami. Mag-amping ako. Tunay laing death threat. Baltum. Asa ka mo patay na ko. Pisit kinis ang hilito. Yan na si padlogin niya. Hoy! Dre! Padool diri ang hilito? Miss Chris? Sa sunod ha? Ayaw kong mando-mandoi ha? Di ka sabot ka? Okay na. Yaw! Luuran ni mo, oy! Day Chris, nangita si daddy ni mo. Ha? Nauli na rin si daddy? Adto ata yun. Hoy, ang hilito sa sunod ha? Dili kay tamparos rin mahiaguman ni mo nako. Wala problema. Puniban niya. He! Shit ka! Nga naman to, yun sabi nahitabo. Nasukot to siya nga gipahunong na ko sa pag-inom. Bino pa'y kainom. Butara. Ha? Bino? My God! Para kinidad, mahadlok ka! Wa ko kadloging akong kamatayon. Kung moabot mang yod, Crisanta. Pero, ikaw ang akong gikabalakan. Di pa ko mamatay, Daddy. Nagkainom ka. Gamay naman ko. Chris, dili ba mahimo anak kamuhunong ka na sa imong bisyo? Dad! Wa kay makuhang kaayuhan, anak, Chris. Wa. Dili ka ba maminaw og tambag ni daddy mo? Kapoy kay paminahon, Dad, eh. Crisanta.
gitubag-tubag niya ang iyang amahan o gingon ana. O lagi bay, kapamina mo ko. Surok dugo na ko bay. Kumantay ko, namuha bitaw imong ilong. Kuha nga no. Di ta magkatuo no. Nga bisag profesional. Naingon ana, profesional lang yung daddy. Ya, gitubag lang. Ya, gitubag lang, gitubag-tubag lang. Bida-bida, probida, gitubag lang ingon ana. Resulta ka na sa sobrang pagpangga sa kanak. Bay, ang hilito! Luoy, kay mong daddy, day Chris. Disapot ko amay ayaw pun iha. Day Chris. Ari ko sloan, pabugnaw ko. Ari ko sa ilawom sa dakong kahoy. Wiset. Nilara og batasan. Oh, ni ade ka din buanga ka? Miss Chris, ingon ana ang imong pagtratar sa imong amahan? Unsa? Tingka ba na imong konsensya, no? Unsa ang hilito? Tinggaling nalimot ka. Nga kung wa pa ka itisok ni daddy nimo sa sampakan sa imong inahan, dili ka mataw ng kalibutan. Ang hilito? Nataki respeto ang imong amahan tao, no? Gisagag nimong ako pagtamparas nimo. Ayaw sa kanang panahon nga mo dapat ka na ako, Miss Chris. Namanghod pati ka. Gilatos na ti ka. Kasabot ka. Unsa? Kahilas pa ni mo eh. Sultihan talaga sa akong gibating kaluoy si mong daddy ba? Wa kay labot sa among pamilya uy. Ayaw pagkilas-silas. O, tinuod bita na. Wa ko'y labot. Observer naman ko. Pero ang gipabati talaga. Unsa nga akong observation tali sa relasyon ninyong amahan o anak. Unsa man? Nag-eksperimento ka kay muhatag kas imong obserbasyon? Ni-share lang ako. Hilas. Tungod kay, nakita mo ko na ako, Miss Chris. Nalahi giday ang style sa pipila ka mga dato o kanamong pipila usab ka mga pobre, no? Unsa? Wa ko mag-ingon nga tanan, ha? Pero, ako na-obserbahan ba, share lang sa dako nimo. Ako ipaambit nimo. Ang style sa akong mga ginikanan nga pobre, tinuod masagyod, pobre magit mi. So? Nga no? Unsa style nyo? Ang style sa akong ginikanan, sa pagkamat mo na ko kabuot, pobre man mi, mao nga, sila ang kamat ko na ko kabuot ba? Gitudluan gid mi, nga mo respeto sa ginikanan. Time pa! Buot mong ipasabot ka wa ko'y respeto sa kong parents? Anong sagsalga? Salgam sa rin ka. Dispantahon mo rin tani mo. Hilong! No. Ano ang kamo padayon? Mingon makang hilom. Karaan na si mong style, eh. Padayon na, che! Okay, padayon ko. Mga to, una, ingon gyud nanay ug tatay, kinahanglan mo tahod ka sa imong ginikanan sa imong tatay ug nanay. Pagrespeto sa ginikanan. Ikaduha, mao nga adunay Diyos ug kadloki ang Diyos. Oh, nagtuod ay ka nga wa ko mutuo og Diyos. Salga lagi dayon, oy. Paminaw sa. Hilam! Tuwa na sad. Sa, padayon ko, dili. Padayon na, che! Tanawa ka. Kanang imong mga sinultian ba? Pirmin pamalikas. Di mo na maayo. Ayaw kong tudlui, uy. Mas ako kong grado ni mo. Doon na ba ko'y nasag-o, Miss Chris? Panultihon ka ni. Pero in English noon. Suma ko na nasa ni mo. Napaminaw, ha? Mao na ako nasag-o. Well-educated but unhappy. Rich but sad. Talented but depressed. Beautiful but neglected. Ansa? Oh. Ha? Ug diin ka nakabasa, ana? Nakabasa ko ani sa puto sa asin. Hanggaw, gidi mo, eh. Unya, unsa may pagsabot ni mo, ana? Ang ako pagsabot, ana. Kasabot, kamay kay nagraduar mo sa high school. Well-educated but unhappy. Sakto sa edukasyon, pero dili malipayon. Uy, malipayon ko, leche! Mao na yung malipayon nga pirming gisapot. Tungod di mong buanga ka. Kung ka na mga punga nagpasabot nga wa gid kay kalipay. Hilam! Padayon ko, dili. Sa akong pagpasabot nimo niya itong maong in English. Padayon? Okay. Padayon ta. Rich but sad. Dato pero masulupon. Katumong sa day. Talented but depressed. Daghang abilidad pero way kalipay. Perming kamugot na naw. Unya? Unsa man? Ako'y gitumong imo, ana? Ako lang nang gi-share nimo ba. O niya nakita na ko nimo, pero medyo kang gamugot ang dagway. Ayaw pagbuot ako magunsa ko. Huwag yung kay labot ako. Nangutana bitaw sa baby strain ako. Kanang amigo na ako, miingon siya, bay,
Kana bang si Miss Chris ba? Ngano na siya? Gwapa unta no, pero way kalipay no, perming kamugot. Unsa? Masa may tubag nimong kanhana ka? Ako ang gingnan. Sabtala na tungod kay ang sad-an na mao ang iyang ginahan. Unsa? Adong ko na. Unsa ilabot sa kong ginahan? Tamparoso ti karon. Ako sing gingnan. Nga ang sad-an mao ang iyang ginahan, nganong permi kang nagbukot. Tungod kay wa kaniya hagwa sa kamay ka ba. Bukal-bukalan ko nimo. Ha? Wa. Nakadungog lang sa ko na, ni-share lang ko. Ako naman ang opinion. Ikaw no, muundang pa lang kas pabantay-bantay na ako. Malipay gid ko magpamisa ko. Mudagkot ko sa sementeryo. Agad lang ko sa imong amahan. Luoy man ta. Hangya mo gud siya nakugot. Sa? Niya, kinahanglan mo sa datong paminaon. Priority ra man ang senior. Hilam! Oh, niya pa man lagi ka. Awo! Kuyog bang ko ni Bay Angelito. Asa man day siyaw eh? Nakigsulti ni Miss Chris. Oh, ingon lagot ka siya ni Angelito. Nga nakigsulti man lagi siya. O lagi. Kita ang gina ko nga itamparos niya si Bay Angelito. Bitaw no? Pero, abi na mong bistri, nadlok mo yun ko bistri. Nga naman? Kabasa man yun ko. Gipabasa ko ni Sir Baldomero, nga patyunon yun sila. Unsa? May ano? Unya, may natabo yun, ha? May natabo yun niya? Ha? Noon gitaw na ana, ay. Maulagi. Daghan na dayo kontra si Sir Baldomero. Ay, ang kontra anak no? Maori na kadto mga tao nga kontra sa iyang gilabanan. Paita di ay no? Luoy baya na si Sir baya. Dagan ang gilabanan ana uy. Ang uban gani, wa man ikabayad. Nganong nahibaw man ka? Ngangang! Ako mayon sa antig dawat. Aw di ay. Kapubya niya. Unsa may dawaton nimo? Kwarta? Ay, wa man ikabayad unya kwarta no idawaton. Aw, unsa man di ay? Ay, abi di mo na maghato diri og mga lagot mon, sama sa saging, kamuti, mga prutas, kay mo may ilaihatag ni Sir Baldomero. Pero daghan og kwarta si Sir, kay nindot man og bahay. Ug naay mga nindot nga sakyanan. Ay, kachismis ba nimo uy? Abi nimo, dato man tong asawa ana ang Sir God. Mao ba? Oo, uy. Usahay man gani na maghatod og kanding, manok, baka, ug ban pang lang mananap. Bitaw ibisag unsa na lang gud ihato diri? Mao ba? Ingon day ana si Sir Baldomero. Bita Miss Chris, balag maglagot ka na ako. Pero, ay lagyod kalaguti ang imong amahan. Kay senior na tao na. Unsa? Nining mga panahon na nga doon ay hulga sa kinabuhi ninyo, hatagi gustong pagtagad ang imong daddy. Balik ka sa kaana ha? Unsa man pala gusto jud ko nimo ang hilito, ha? Ala sa kalagot lagi. Ala sa kalagot. Kalma lang. Kini nga ako, mao lamang ang pagpukaw sa nahikatulog mong pagbati. Sayaan nimo eh. Hilasan nimong manulti uy ang hilito, luuran nimo uy. Dili man. Kini, ang akong ipanulti, hilas kini, basta di ka gusto, di ba, ka gustong maminaw sa taong nakiksulti ni mo, man ang hilas, yun. Bisag kung sa pa'y po nga isulti, hilasan yun ka. Pero timan ini, naagya po'y ko'y nabasahan. Doon ako'y nabasahan nga in English. Minaw ka? Unsa naman sa kuno na? Mao ni ako nabasahan. Serve your parents in the last part of their life. Just like they serve you on the first part of your life. Unsa? Sabot man tata. Serbisyuhi ang imong kinikanan sa katapusang bahin nga pahina sa ilang kinabuhi. Sama sa ilang pagserbisyo diha nimo sa unang bahin sa imong pagpakabuhi. Tumong sang kanahang dako ay. Ako inoon sa kong kabahin, sulti lang ko nimo. Walang ko makahatag sa saktong serbisyo sa kinabuhi sa akong magidikanan. Mao na diha. Utro mo sa daay ka? Lahi ang sitwasyon. Kay wa manggod ko magdahom nga sa kalit lang mobiya sila kanako. Wa ko makasilbi kay kanila. Nga naman. Tungod kay wa manggod sila magmasakiton. Wa sila giambos.
Pero sa kalit lang, gibawi sila ni Lord nako. Ngano di ay? Unsa man gitukhang sila? Kaloy sa Ginoo ang malambigit sa drugas ang akong mga ginikanan. Bisan pobre mi, pero gipakaon ko nilang nanay ug tatay, gipakaon ko sa pagkaon nga pinatuan og singot. Pobre mi. Pero kalit lang silang gipawi ni Lord. Ngano lagi unsay namatian? Natabunan sila sa yuta landslide. Patay. Unsa? Oh, Iho Raymond. Ani ana ang upat ka mga tao nga pulos mga lawasan, ha? Mga sinako ang gialsa ni ana sa pier. Ato ka na mga tao. Ug andam silang musilbi kanimo. Para ni ato mga tao nga kontra nimo. Labing maayo, mami. Gusto kong mainutil kadundawana. Si Angelito Mondragon. Aron magpalayo na siya kang Chris. Buhata ka na sa labing madali, Raymond. Oh, yes. Yes, mami. Magsabot ni. Amo kining planuhon umayo. Pero kinahanglan nga limpyo ang pagkabuhat, Iho. Oh, of course, mami. Kinahanglan nga way sabit. Good. Good, Iho. Kanang dili ka madamay pa. Dapat lang, mami. Ako silang gipaanhi para imong masabot o matudluan nimo. Kung si kinsa ka ng Angelito Mondragon nga mao'y babag sa imong tinguha. Yes, mami. Ma'am. Andam ni mi. Niya. Okay, very good. Mao kini ang akong anak. Doon na siya ipamaray kaninyo. Pati ko ay problema. And I hope, nga dili ninyo pakiyaso. Natural, ma'am. Patik na, patik. Salamat. Para ninyo. Tagsa ka mo kasobre. Uy, salamat. Ginagmay ragod ka na. Tag 10,000 pesos. Salamat. Raymond, ikaw na ang pagpakigsabot nila. Okay. Salamat, mami. Okay. Pakitoon tapos dago yan ang Angelito Mondragon. Wagit makiti ang patang lawas sa imong nanay ug tatay. Nakitaan tungod sa tabang sa among iro nga si Cody. Ha? O si iro. Katong nga among iro, gingan lang Cody. Siya gyud ang nagtultol diin natabunan ang ako mga kinikanan. Paghilom oy, binuang sa nang imo. Ngano ko tawon? Bahalag mo tuog kag sa dili. Ang among iro nga si Cody, mao kanunay ang magkubkub sa yuta. Magsigig aw-aw. Pinangga man kay itong among iro ni nanay ug tatay. Magsigig siya aw-aw. Ha? Unya mo kubkub sa yuta. Di ka mutuwa na. Tinuod na. Mao ka na tinuod na rin kita po. Luoy kayo nga among iro. Sure ka? Tinuod gud ka? Ay, lagi. Naam ganito, nakuhaam ganito og kwan sa media. Luoy kay itong among iro. Mao tong nga gitawag nako ang taga-disaster. Ug didto pinaagis bakho gikubkob ang maong dapit lawom-lawom. Ug didto nakita ang patayng lawas sa akong mga kinikanan. Dili na mahitsura. Unsa? Dili na mahitsura ang dagway ni nanay. Napisat ang ilang mga naw. OMG. Napihapi ang o. Jesus Christ. Ito, wa ko kapugong. Kakos na ko ang patay nilang lawas. Mihila ko. Jarot ko nga kong tingog sa pagsinggit na nagpanawag sa ilang mga pangan. Pero di na sila makapati na ako. Way hunong, anak ko pagilak. Tungkol sa kaluhin ako sa kong nanay yung tatay. Pero dili na sila makabati sa kong dangoy. Patay na sila.
Angelito. Nakaingon ko sa kong kaugalingon. Nganong sila pa. Nganong dili man ang magidikanan. Nagpasagad sila mga anak. Hinungdan nga midaghan karon ang mga kabataan nga padlungod sa katilingpan. Angelito. Daga ng mga bata na nagsuroy-suroy sa kadalaran. Lapas sa tungang gabi. Nahimong snatchers. Nahimong mga kabataan. Doon na pagkati mga kabataan naghimong instrumento arong pag-deliver sa mga illegal na mga butang. Angelito. Pero wala ko basula ang kinukos na ito. Pahungaw lang ko sa kumang pagmahay. Nganong sila pa si tatay ko nanay. Wala pa'y edad ni mo adto? Kapag ipagumana ko sa high school, wala ko magkapanayon sa pag-school. Tungkol kayo, wala naman ang pinanggan akong tatay o nanay. Gusto ko makaumas pag-school. Gusto ka rin tanan ako nga mag-attorney ko, mag-abogado ko. Pero mas mahal lang sa diay nga ako madayon tungkol kay ambusan man diay ang mga abogado. Angelito. Ako gustong makaumas sa pag-school. Kaming mga pobre, dili nungtaran. Pero karon lahi sa daguban. Ang mga anak kong dato, dili mo human silang pag-eskwela. Tuwa na hinuon sa barkada, kauban sa bisyo, inom, tabako. Sama ni mo ba? Tiwasan niyo ang pag-eskwela, pero mahimo kang professional. Angelito, ayaw kong kaloy iha. Loy lang mo. Sorry lang ni Prang Kalango. Musulti lang ko kung unsay akong nakita. Hindi man sa ni pagulog-ulog ni mo. Isang usaog tanaw. Atubang ka, side view ka, arang-arang dyo kang ngaw. Arang-arang. Sa ato, padigid gwapa. Di lang tika tantong daigon ba? Kay mugara ng atay mo. Unsa? Unya alabaw sa tanan, pasidan anda ka. Ayop kumpiyansa niya itong Raymond. Unsa? Ibaw ko, kasabot kay ko. Nagkatos Raymond, barako. Dunay hidden agenda para nimo. Wait. Unsay hidden agenda? Ayaw pagkumpiyansa. Doon na to'y tinguha nimo. Ayaw patakag pamasangil ang hilito. You know what? Close friend me. Yes, naibaw ko, close friend ka mo. Pero, bisag usa ko na kong tanaw niya, duda gyud ko niya. Pero ay lang kaso ko ha. Tungod kay, mao mong nga akong pagtanaw sa pagkatao ko. Pagkahambugiro nga numero 1. Ikaw may hambugiro. Hambugiro ko sa mga tao nga hambugiro o hambugirasan. Unsa? Asa ato pa hambugira ko? Nara nimo. Unsaon nimo sa pagsabot. Ang hilito, ikaw manulti no? Hilasan nimo imura kag si Kinsa. Hanggaw bitaw ko. Muna nakaparat na ko. Musulti man ko sa angay na ko isulti. Hanggawa gining baba na ko. Hindi lang ako patakalaglitok ba. Gawas pa sa ano? Gawas pa na, feeling gwapo ka. Sipiat ka. Wa, dyan ang pagbatian ako. Sultian ka para na ako. Ako mo'y labing batig naong ning kalibutan. Tungod kay hangtod karon. Wa, yun ko'y uyab. Sa? Wa. Hilas ni mo. Yes. Wa, dyan ko'y uyab. Hangtod karon. Kay kanang uyab, mura nagbuhok. Kasi murag buhok. Ang uyab murag buhok. Tungod kay di na ni mohibawan nga naanay uban. Unsa? Unsay? Awa ka kanchi? Bota ko ipasabot nga imong uyab di lang ni mohibawan dunanay uban, dunanay lain. Kabuang ni mo? Milagro nga. Dugay nagsulti silang duha, oh. Bitaw. Sabaday, naglagod siya ni Angelito, pero, tanawa, nitubay siya istorya. Masig naga, suta na lang si Chris. Nga gusto ang gibuhat ni Bay Angelito. Kaha? Pamasin lang ba? Kining... May, kumusta naman? Ang unsa man? Unsa gipangumusta nimo? Amay, ikaw ang lahat sa akin.
Uy, saba diya, Bistri. Uy, pakauwa raman taon ka, uy. Ipasalig na ko ni mo, May. Kumusugot ka na ako. Di tayo ka, ilisan. Unsa? Tinuod ka? Yes! Di tayo ka, ilisan. Permita lang kang hubuan. Ako lang paimangno ni mo, Miss Chris, magbantay dyan kasi mong kaugalingon. O usas pagi niya na, ngay ka magkabantay si mong kaugalingon, nga dili ka na mag-inom, dili ka maghubog. Ayaw kong tudloi, uy. Di ti ka amahan. Para rin si mong kayuhan, ayaw paghubog. Kay kung hubog ka, ha, nga himuan kag dautan, di ka makaparipod si mong kaugalingon. Kasabot ka? Hilas ba ni mo? Kung mo patuo ka, good, labing maayo. Pero og dili, bad, naarani mo. Pero, anugon ka, Miss Chris? Anugon ka nga mahog lamang sa laot. Wapay siguro, ikaw ang mamahimong hinungdan, unya, sa may tabok upan sa imong daddy. Ang hilito. Di ka maluoy sa imong amahan. Senior citizen ako na. Ayaw pa takagsulti, uy. Oo ko patakag sulti. Di man napataka. Nakasulti lang ko na tungod kay hindi mo ka maminaw sa tambag si mong daddy. Ansa? Paminaw sa tambag si mong daddy. Kay para rin na si mong kayuhan. Ug labaw sa tanan kanang imong daddy, gusto pa nang makakita sa iyang apo. Ansa? May pag magbinyo na lang ka, aron mahimutang ka. Si Minyo, huwag ka malipong. Oh, magminyo ka. Aron ang imong bana, mao nay mo disiplina nimo. Nga na magid ka ang hilito. Unsa magid pagtuon ni mo nako, badlungo na gid kaayo ko? Correct. Naparuhon ti karon. Oh, kana. Kanang mga po nga mo gawa si yung baba, mao nay numero 1 nga mag-ila kung unsa ang imong pagkatao, di ba? Unsa? Kanang mulito ka litsi, laparuhon, hanggaw, amaw, buang, hanggaw, litsi. Hindi na angay litukon sa mga tao nga muila sa katungod sa tao. Naglagot lagi ko nimo. Okay ra ko, Miss Chris. Malang maglagot ka basta makadungog lang ka sa akong gipanulti. Sa pagprangka nimo nga mao ka na ikaw. Basin di ay. Inig talikod na ko nimo makapangutana ka sa imong kaugalingon. Hanggaw mo tong tawana, buang tong tawana. Pero husto ba sa angelito sa iyang gipanulti patok na ako? Ako no. Ano pag naabot pa man tao kas among kinabuhi di ang hilito ha ka. Uy, naglagot na jud kay ko nimo. Bitaw, butasin mo dugo, kalma lang. Murag gituyo lang yun sa kay kayo na nga makaabot na itong daan tingali ba. Aron sa ingon doon ay tao nga makaprang kanimo. Kaya kung wa tingali ko, ikaw magpatuya na dyan kasi mong gibati. Kay magtuo naman ka. Nga sakto kasta ng panahon, mawa ka sayop. Tay pa, unsa akong sayop di ay? Naano ko'y sayop? Ang imong sayop, mao ni, muinom ka. Oh, inom magay ng baki, tao pa. Mao na ispadultihon sa mga marok ba. Muinom ang bakit pero tubig, dili, bino. Ha? Nga, manabako ka. Amang, may kapalit mo ko. Kana, mao sa naisulti mo na itubag sa mga taong bisyuso. Manabako, gid ba? Sakto ka. Pero bad, gina. Ilabi na sa babae. Sabad diho, ikinaraan ba ni mo ay pagbuot ay dili kay akura. Manimaw mo gang tustos anagod. No? Mao magha, sige pa dayon. Pero gipahibaw talang ka. Labaw sa tanan ang respeto gyud sa gidikanan. Sigbalik ka puyag paminaw ni mo ay wala kay sulti lakaw na bi. Ako lang nagibalik para makamatngon ka. Kay di na gyud ka makakita og lain pang amahan nining kalibutan. Bida. Muundang pa lang ka no? Di pa lang kamutunga diri. Ay napakitang daddy bi. Miss Chris. Unsa man nawili kasi masweldo? Uy, wa man. Tungod kay kung mawa ko diri. Doon naman tayo lang paagi. Habal-habal driver man ako. Ang gawas akong pagka-driver sa balhabal, manambal man ako. Ha? Si manambal? Ka-apply ko ani. Kasuway ko ani. Nambal man ko. Doon na mga ni ko i-offer. Ngadto sa kong tambalan. O si offer ni mo? Kung mamayo ka sa imong sakit, sa gato sa imong hatag nako, pero dili ka mamayo sa imong sakit, ako'y muhatag nimo 500 pesos. Ginansya ka. Whoa, really? Sure? Daga nagpatambal na ako. No. Doon ay pasinti na ako, midool, nagpatambal. Sa may ang sakit? Yan sakit, di nalamian. Bastos!
Bastos ka na. Di na lagi sila mian. Bisa kung sa iyang kanon kalayan sa napagsabot nimo. Di na sila mian. Kaon sa kinamos, way parat. Kaon sa ice cream, way tamis. Oh. Nya? Tambalan ako. Paidaw na ako sa kuntambal. Oo nya, naayo siya. No, ayo. Pag inom niya sa kuntambal, ang ipainom niya, mag-ingon siya, kahang, ani, gas man kini. Ang gas imong gipainom niya, naayo? Naayo, kay, mibati naman siya klami. Nakailan man siya nga gas, ang akong ipainom niya. So, may lasa na. Bayad sa 100. Kwarta na. So nituusan siya, mong hatag siya 100. Kaklaro ang ilad ng imong hanggawa ka? Hatag, uy. Pero, may balik sa pagkauto. Nagpatambal siya og laing sakit niya. Unsa sa siya sakit? Malimtanon. Alzheimer ko na siya. Unya gitambalan nimo. Tural, gitambalan. Ipangutanan ako siya kusab. Unsa sakit nimo? Tubag siya. Malimtanon ako. Okay. Ay kabala ka. Kuha ako sa kong tambal. Ipis na ko. Aniya, imna ni. Ano mamayo ka? Tubag niya. Oy, di ko minom ana. Ay kung ilara, gas ka na. Awa ni mo na ilad. Pero nakabayad siya og laing 100 kay naayo man siya. Naayo? Unsa? Naayo. Tungod sa kung tambal nga gipainom unta niya na hinundo man siya nga gas. Sa ato panawagtang ang iyang pagkamalimtanon. Ha? Karaan? 100 na sad. Oh. Buang nga good. Oh. Maro sa ka? Oh. Maro gid ka? Pero pagkagabi balik, doon na ilang sakit. Sino mo sa iyang sakit? Iyang sakit, hanap ng iyang pananaw. Di na siya makaklaro kung magabi. Gabangga-bangga ka na siya. Di na siya makaklaro. Kung singinan, di na ko makaayo na, Brad. Kinahanglan ka na, doktor. Mingon siya, kung dili ka makaayo, asa ang imong 500. Merisi. Mayral, kansi ka. So, gihatagan mo siya 500. Nangisog ba siya? Asang 500. Akong gihatagan, niya ang 500. Dawata. Uy, di samot ka suko. Nasuko siya. Ingnan ko niya. Ay, kung gilara, 50 pesos na. Merisi. Pero nakabayad sa laing 100. Nakabayad nga naman. Tungod kay naayo siya. Nawagtang ang iyang hanap nga pananaw. Nakaklaro siya nga 50 pesos ang akong gihatag niya. Naayo siya. Magkabuka. Yes! Ikatawa ka. Kinaraan. Unsa? Hala, Bistri. Ni katawa man lagi to si Miss Chris. Aw ka na, kay ni katawa. Nagpasabot ka na himot. Naglagot man siya ni Angelito. Muna gingon. Nga naglagot, pero nahimot. Okay. Paminaw mo. Yorito. Tawagan ako si Chris, ang akong amiga. Unya akong pangutanon og asa katong Angelito. Mariglado. Kon may bawo ta og asa. Atuon ta dayon. Agda ang sitwasyon. Okay? Okay, Yorito. Nagkatawa ko sa imong kahanggaw. May buling sa kas utok ni mo sa? Hindi ba ya? Okay, distansya na ko nimo. Para makuhaan ang imong kalagot rin ako. Sige, may pa. Mayo pa. Basta, hunong nas pag-inom. Kadaot nas lawas. Madaot yung ka na. Masakit ka sa atay. Maulser ka. Hoy, sultian ti ka no. Mas butaan pa ko nimo. Thank you. Aris ako. Puanga. Nagkatawa man noon ko. Tuntong ang hilito. Pero, katong iyang gisulti nga namatay ang iyang kinikanan. Natando ko siyang gipanulti. Mihilak siya. Niga ko sa namatay niyang kinikanan. Misinggit nga nagpanawag sa iyang nanay ug tatay. Si Raymond. Hello, Ray. Asa ka karon? Diya sa bay.
O, gato ang hilito. Aso siya? Dara dire. Okay. Mayon nun. Nami pa ingon diya. May kuya ka? Kasi mga kauban. Diba gusto ka man nga mahawa na si Angelito diya? Ha? Gusto kang mahawa si Angelito? Pues, padomi diya. Og may mga kauban ko nga muhatag og leksyon anang Angelito. Oh. Ha? Padomi diya. Unya, maglain kong sakyanan. Magtaksi lang ko. Samtang sila nagsakay og itom nga van. Mau pa? Okay. Bye. Hello? Hello? Oh, may mga tao senda. O may buhaton sila kag Angelito. Hello, Mami. Oh, asa ka pa karon, iho? On our way. Padung sa ilang Chris. Oh, unya, damo na ba ang atong mga tao? Oh, yes, Mami. Plansado na ba ang tanan? Yes, Mami. Good. Good, iho. Oh, gusto ko nga samtang may kinabuhi ka na si Baldomero, muhilak siya. Magsumpa siya. Ug basulan niya ang iyang pagpakitkontra ka nato, iho. Mami. Klaro ba, iho? Oh, yes, Mami. Okay. Bye, iho. Bye, Mom. Sorry. Sorry, Chris. Pero, ang iyong daddy di ay may hinungdan nga na imbagan ang among katigayunan. Bisag yun saray ko guna-una. Dili ko makasiguro kung kinsa man yun ang nagtinguha sa akong kamatayon. Kung kaso ang mga iskutan, ubay-ubay ng mga kaso nga akong gilabanan, kami daog. Usas sa akong nahinumduman, mao si Dunya Milagring. Congrats, Attorney Baldomero. Nagdakuros ang atong daan. Ug nagmadaugon ka. Nagtuman lang ko sa akong propesyon. Once again, congrats. I salute. Si Dunya Milagring. Dili man tingali siya. Dili man tingali siya magkahimo og dautan diri kanako. Dili tingali. Nahimuot mi ni Amay bang Angelito bay. Nga nakadungog nga ni katawa siya, ni katawa. Si Miss Chris ni katawa. Katawa bitaw pero yun may nalagot kaya po. Giunsa rin ni mo di ay, nagtawa lagi to. Siguro lang ginagmay pa siya. Bisag kinaraan ba. Katawa man sad. Giun sa man mo bay, giun sa nimo. Ay karaan ka pa siya. Nambal sa pato. Ano nga na ba? Baya no? Oh. Oy, ayun. Yun na, uy. Isinyasan ko ni Miss Chris. Paduulon ko niya. No, kita bitaw ko. Ato. Oh, diha una mo ha. Usa naman, ha? Bay gani kay. Wa na kaniya tamparusa. Wa naman by Disney. May bisita ka? It's samantay. Si Raymond, akong barkada. Ang hambugiro na sa di ay. Amay, ayaw ko na sex awaya. He's my friend. Okay. Pero sorry day kayo sa. Unya, kung ni ang imong bisita day mag-unsa man ko. Pagkanda ko mas snacks. Sige. Unya, ang imong daddy. Ay, siya pahibaw nga doon ako bisita ha. Okay.
Tuwa mo siya sa iyang kwarto, no? Ayaw nila kasula pa, ha? Kasabot ka? Unya day mag-inom na sad mo. Dili, amay. Aw, maayo noon. Bay, taxi nga may unong bay. Ha? Na, numero 558. Ha? Sa atubangan sa gate nilang Miss Chris. Taxi. Kinsa ka na? Oy, Si Raymond ka na, bay. siya na saan? Diri lang ta. Niyara man ta atbang sa ilang bahay ni Miss Chris. Diri lang ta, ha? Milingi na to si Raymond. Milingi. Nagkakitaan siya na to. Pasagdi siya. Lingkod, Ray. Dito sa my loan. Oh, no problem. Oo, asa naman ng imong mga kauban? Nagsunod. Dila sila kataw. Upat ka daw. Kung sila buhaton? Oh, kali. Hello? Siya namin. Distansya na kamay sa kiyot nga imong gingon. No. Lamay marka nga Baldomero's Residence. Oh, okay. Sumitidahan. Naiduha ka tao. Ang usa nagsulob og jacket. Og nagkao og pinabali. Mao kana siyang Hilito Mondragon. Mao na parupin-rupin. Kita na mo. Okay. Na ikauban. Oo, naikauban mo nagturag suy. No? Kinsa? Turagsoy. Paminaw ha, paminaw. Ayaw diri buhata. Kay maklaro niya nga ko'y nagsugo ninyo. Pabutan ninyo nga makabiya ng mga tawhana. Ug unya sundi. Ug dito sa layo. Dito sa layo, tumana ang akong gisugo ninyo. Okay, Jolito. Okay. Bye. Chris, Yes. pangitaw paagi nga makabiya na kana si Angelito. Oo niya. Basta, pangitaw paagi nga makabiya na. Pwede? Okay. Ako'y may baw. Sugoon ko siya. Okay. Buhat. Bay, ang nagsakay sa van nga itom. Nanawag ang driver. O, hala, misnak sa pikas ni Dan. Kita ko, bay. Usamay tanaw niyo, bay. Paniin na ta. Dili ka, ha? Nag-atang kang Sir Baldomero na. Basig hide killer na. Inong nga nagbantay ta. Nagpasipat ko. Kunon sa iya buhaton. Oy, si Amay. Amay, gamay. Ha? Niya pa doon din eh. Amay, gamay. Angelito, Oh, namalihog si Chris ni mo. unsa man? O di ay 1,000. Papaliton ka kunog inasal nga manok Bisaya. Mao ba? Ako lang. Kay, nagbantay man si Bay, Angelito, Bay. Uyaw lang, uy. Kasok ano niya ko? Si Angelito may gisugo. Sige. Bay bistri ako na lang. O niya, ako? Ikaw lang yung naipantay din, okay? Sige. Mao man ka. Sige. Ambing ang kwarta, may. Kaya mo adto na ko. Ambing, Bay, ha? Ambing. Sa tanay gayon, bay. O ikaw, sir, ayaw palipat, ha? Bantay nga way lang tao nga makasud sa panimay ni Sir Baldomero. Ariglado, Bay. Ariglado. Ni Ami, Angelito. Sige na. Sige, aray na ko. Tuwa sa sod, si Raymond. Wala, uy. Tuwa sa may loan. Tuwa na si Bay, Angelito. Tuwa na siya. Uy, ang van nga itom. Nilargasan. Kinsa to sa kinan? Ambot, kinsa to, Amay. Bantay bilaw ni. Kay basinog, hayag kili to. Basinog ka nang nag-atang tong Sir Baldomero. Unsa? Pero tuwa naman, nilarga naman. Ray, Bart, o silang buhaton kang Angelito? Binlan lang o gamayng kinabuhi. Ha? Oh. Ano? Maraman o doon na kay Kabalaka? Mo mang kwed. Uy. Aron dili na to siya magsamok-samok pa din Inutilon siya sa akong mga sagop. Ablihan ko ang bintana. Gusto kong muhanggap og labas nga hangin.
Walingon ako ang kortina. Oh, ablihan ko ng bintana. Oh. Uy, nakita na ko si Chris. Mayo kay niya siya. Uy, tuna siya bisita. O sa kabatanong lalaki. Iya tingali ka ng higala. Okay na. Kay niya ra siya suod sa akong compound. Ug siyang hilito. Asa maga? Uy, kining fan nga nagsunod na ako. Nakita na ko sa kong site meron. Marag mao kining van dito doon sa ilang Miss Chris. Gusto kang dagan. Doon na nata. May padaplin siya. Sige do, may aplin. Karon, tanawa din. Dumbulan na. Pero may impas na siya. Karon, banggaan ako ang iyong motor. Yes! Yes! Lupad ang motor! Lakip si Angelito! Goodbye, Angelito! Inotel ng labas nga to. Oo. O gili ba? Mabuwag ang uwat to. O lagmit nga. Tigba ka itong tuwa na. No simple na ka. Di daling matris up tungod kay. Tungod kay. Ato manggitang ang plate number. Hello. Okay na, Yorito. Patik na. Unsay okay na? Unsay patik na? Inotil na itong gingon mong Angelito Mondragon. Unsa? Good. Unsay inyong gibuhat niya? Simple lang kayo, Yorito. Hmm? Among gisundan ang iyang motorsiklo ngayang gisakyan. Udayon. Among gitumbol gibanggaan. Good. Kung sa'yo na mo, inyo bang ipatlatayan sa ligid? Wa inoon malatay sa ligid. Nga naman. Tungod kay sadyang naiguk ang motor nga among gitumbol. Nilupad siya uban ng motor. Namong gibanggaan. Nalubad sa gikas motor nga gisakyan. Ug labing siguro inutil ang labas niya. Way siguro buak yan o initugpa sa yudan o dili ba basig natuhog sa kural balik-balik ang iyang kalawasan. Doon na ba'y nakasunod din niya? Basta limpyo nga pagkabuhan niyo ito. Labing mayo! Okay na, batik na ang inyong kisugo niya rito. O kung niya, gigadri mo report na kami kang Ma'am Mila Green. Okay. Salamat ninyo, ha? Salamat ninyo! Oh, kumusta? Limpyo ang pagkabuhat, ma'am. Dili ba madamay ang akong anak? No. Why problema, ma'am. Why problema. Dili ko gustong taong bakakon. Honest ko, ma'am. Siguro kang inutil? O patay? Duhara ng sangkuhan, ma'am. Doon kay nabanggaan man to na mo. Milupad siya uman siyang motorsiklo. Okay. Good. Kuwan lang. Basig matris up lang kami. Ayaw ka magkabala ka. Hit and run. Ako rin mo gasto sa kaso. Ug mahimong bayran nato ang ilang kinabuhi. Mutak umra ang tagtungod ni Ana. Kon makakitag binandol nga kwarta.
mukangkang ang ilang mga kamot. Okay. Sige, ma'am. Adto na kami. Okay. Additional. Tag 10,000 pesos kamo. Salamat, ma'am. Okay, niya. Dawata. Ihatag sa imong mga kauban ang ubang mga sobre. Origlado, ma'am. Ayaw suluha. Mahibawan ko raw niya kana. Kung imo bang gihatag uwa. O kung mahibawan ako nga wani mo ihatag, imong gikurakot. Aw, malintian ka na ako. Ayaw ka wala ka, ma'am. Dili ko kurakot. Kinsa tayo pangani mo? Guyong ugot. Basta timan ilang guyong. Oo. Mupangga ko sa mga tao nga loyal na ako. Apan kaaway ko usab ang mga taong mo traitor ka na ako. Ma'am, Milagro. Oh, sige. Makalakaw na ka mo. Sige, ma'am. Ari na kami. Tuan na sila. Papason ang mga babag sa agianan ni Raymond para sa kalampusan ngadto sa anak ni Baldomero. Ha! Baldomero! Baldomero! Amay! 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 Uy, Bistri, wa pa ka balik si Angelito. Wa pa man. Nagdugay man siya. Nagisapot na ba to si Day Chris? Nanong wa pa balik si Angelito. Akining apason ko baka ano? Sabi mo apasa? To sa namaligyayo ka ng inasal manok. Unya, daghan man ang namaligya. Basta. Adtuon ko lang tingali. Paabuto na sa nato, uy. Basig mo abot na to. Tawagan ko ka sa iyang cellphone. Aw, nangaraman di ay na. Sige, tawagin na yun. Uwa pa nabalik si Angelito, Ray. Tungod kay niipikto ang atong plano. Raymond. Inutil na tong imong bodyguard. Unsa day balita? Ginabaga nila ang motorsiklo ni Angelito. Ha? Kinuo ko. Yawa, sangpit ng kaginoo. Ha? Kuan kining... Di ba? Gusto ka man nga mainutil ka itong dawana? Kuan kining... Uwa ka siya mamatay? Oh. Kung patay na, huwag swerte. Raymond. Labing maayong mamatay to siya eh. Pero hingpit yun nga, di na siya magkasamok-samok pa nimo. Raymond. Mao na diha. Tungkol kaya sa dihang gibanggaan nila ang motorsiklo nga gisakyan atong Angelito Mondragon, nilupad si Angelito og lagmit nga nabuak ang iyango. Unsa? Kadiyot ha, magsusi ko. At kadiyot lang, ari unsa nako sila si Amay. Dili ka lang una ha. Uy. Maro maglain. Unsa ni bati magkakabalaga? Ha? Uwa magwid. Kabalaka bagod uy. Sige ha, di ka na ha. Gusto siyang mahanaw si Angelito, pero karon murag di bati kabalaka. Masabot ako nga. Mao ka na iyang ibati tungod kay nakita nako sa iyang panagway. Ingon og sa guilty ko. Di lang mahitabo nga mamatay sa Angelito. Dili lang unta. Wa gyud na balik, Bistri? Di bati na kong kabalaka eh. Kung unsay nahitabo kang bay Angelito bay. Nagmotor ko to siya. Labing dugay ato 15 minutos. Ha? 15 minutos o 1 segundos. Ha? 151 unta. Ha? Makabalik na unta siya pero karon hapit na mo sa kaoras wa pa yapon. Bi? Sibi. Amay usaman, huwag ginabalik si Angelito?
Ay, wa pa gyud day. Nagsige kay mig paabot pero wa pa man gyud oy. Gikulbaan ko! Gikulbaan ko! Unsa? Tingalig dunay daotang nahitabo kang bay ang hilito! Unsa? No. Apasa. Susiha, Bistre. Kinahanglan nga mahibaw ko kung unsa nahitabo kang anghilito. Sige na, karon dayon. Okay, Miss Chris! Lihok karon dayon. Day Chris, mura nag-uol ka nga wa mabalik si Angelito, uy. Unsa? Nagpasabot ba na? Nga di ka gustong doon mahitabo kang Angelito? Unsa? Kalitse. Gusto na kong mahibaw kung asa siya. Tungod kay nagpaabot ko sa akong gisugo niya. Asa namang inasal nga manok Bisaya? Mao ba? Unsa pa ipaabot mo, Bistre? Lihok na. Present! Miss Chris! Nag-iyak ka lang. Miss Chris! Giingat kang lihok na leche! Oo! Ilas ang hilito! Miss Chris! Asa naman ka si Bay Angelito? Ha? Ganong wa pa man siya nabalik? Yes, mami. Ano man na yung report ni mo ang mga tao? Yes, iho. Naasta ka man karon. Di ako sa ilang Chris, ma'am. Sabay nilang Mr. Baldomero. Nakita mo na ba si Baldomero? Wa pa na ko siya makita, ma'am. Okay. Amping ka diha, iho. Yes, mami. Bye, iho. Bye, mami. Uy, Day Chris, nagsige na magkagpaso-paso, uy. Pasagdi ko! Nganong nipati ko kapalaka. Tingalig pa tinuod to gisulti ni Raymond nga posibleng patay na si Angelito. Dili, dili ko gusto mo ka ni mahitabo. Dili. Day, asa naman si Raymond, uy. Tuwali tos lingkuranan sa may loan. Balik ka na lang to dito, Day. Ako na lang atang ni Angelito. Ayoko na pagbuot amay, be. Nagpaabot kong Angelito. Ano ka? Di pahiyom ka man? Kasi nahimutan ni mo. Murag bang kung nabali ang hangin, Day Chris. Kasi nabali? Maglakot magug kang Angelito. Di magay ka gustong makakita niya. Pero karon, nagpaabot lagi kang Angelito. Gipaabot na ko akong gisugo niya, amaw ka? Mao ba? Sorry, Day Chris. Ang lalaki na lang ang naasalon. Samtang si Chris, tuwa sa may gate. Asa magkaha si Angelito? Wala ko siya makita. Tawagan ako. Katapusan ng tindahan nga namaligya og inasal nga manok Bisaya. Whoops. Nang! Kining doon ni palit og inasal dere. Kanang manok Bisaya nga inasal. Doon na. Wa ko kayo lindo. Ngano da mo palit ka, mas main noon mo palit ka. Kining ako lang gipangita. Akong kauban ba si Bay Angelito bay. Magpalit to siya og inasal nga manok Bisaya pero wa na mabalik. Hapit na 2 ka oras. Ba? O sige sakyan. Kining nagmotor nong. Oy. Wa ka tumapangga. Unsa? Uy, si Bistre man eh. Hello, Bistre. Hello, asa naman ka? May!
Norot akong libot ang mga tindiro o tindira sa inasal nga manok. Pero, wa man si Bay ang ngilito. Amay. Amay, kinsa na? Si Bestri day Chris. Amay na cellphone, me. Hello? Bestre, asan sa ngilito? Why ang hilito nga akong nakita? Unsa? Kuno day Chris. Wa kunos ang hilito. Wa na ikita. Kinuog ko. May dautan yung tingaling nahitabo kang anghilito day Chris. Matod ni Bestre, basin og nabangga ang motor o di ba hibanggaan. Dili na ko makontak si Angelito. Asa magkaday siya? Manaog baga ko. Dirin lang ko agi. Manglakto na lang ko. Uy! Tunay mga taong nagtapok sa unahan. Ngano maka? Og murag. Uy! Tunay gilantaw sa ubos. Doon lang ko. Monongkop. Oops. Ano ka na diha? Patay ko no. Brad. Brad. Ngano day na? O unsa na diha? Kuan, patay na gitingali ni, patay na gini. O unsa lagi na? Unsa? Tunay motor nga, tuwas ubos, perting gubuka. Ha? Unsa? Klaro ang litik. Lokot na motor. An lokot? Unsa? Uy! Unsa di ay? Mura doon ay biktima si Tanran. Biktima si Tanran. Naigo na sa hit and run. Ha? Asa man? Mutana ako! Gamay. Ikaw. Gamay lang do, ha? Nagnumero number 4 maka. Gamay. Oh, ikaw 5. Lihay. Ikaw 1. Lihay. Oh, uy! Laom man di ay. Murag 20 kapis ang gitason. Ha? Hala? May pagkalukot sa motor. Oy! Hala! Murag ang motorsiklo na ni Bayang Hilito! Murag, maugyod! Tuay tanod og pulis sa ubos! Manaog ko sa ubos! Si Angelito, Daddy, akong gisugo. Ipapayad ako og manok inasal. Wa pa na balik. Wa pa na balik. Naglagot bitaw na kay ko. Uy, nga naman ka. Masig dunay kakulian. Gipaabot ako, Daddy. Ikisabay pangan ng imong bisita? Si Raymond, Daddy. Raymond? Day Chris, day. Oh, amay. Ngano mo ka? Si Bestri nangita ni mo. Dunay dautang nahitabo. Unsa kita buha? Tabaga mo. Ay, bebe. Hello? Day Chris! Day! Si Bayang Hilito! Na-disgrasya dyan! Ang motor! May pagkalukot! Ugwa na ko ikita si Bayang Hilito! Unsa? Mauna! Nakita ka ni na mo diri? Ha? Nakita na mo diri nga dunay dagang dugo dili layo sa motorsiklo nga nahuga ni Ineng! My God! Saan pa ko, my God, di mo ito baga? Mauro na, miss! Huwag sa magkakaroon. Kini ka, ang tabang kong pangita, kunain ang patayang lawas ni Bayang Hilito. Unsa? Sige, miss. Kaya, nangita pa mi ni Bayang Hilito. Kadit lang. Asa rin napitan na hitabo, ha, Bestri? Asa? Diyan sa sitio Manipis. Sitio Manipis? Oh, Chris. Unsa na? Raymond, sorry kaayo ha, but I have to go. Asa man ka? Importante kaayo. Gisugo kong daddy. Mao ba? So, ayaw lang laina sa pagsabot, okay? Oh, okay. Nakasabot ko. Di lang sad ko magdugay. Sorry kaayo ha. Okay, no problem. Salamat, Ray. Sige. Di lang ko magdugay, pero... Chris, Raymond, ano? love kita. Part, way unay.
Chris. Sige na ha, di na ako magdugay ha. Oh, okay, Chris. Sige. Tanong sab ko. Basta kay... hibaw na ka, ha? Yeah. Mahal kita. Tama na part. Sakto na. Ay na lang, ana. Amigo rata. Naidaghang part. Ayaw lang ko. Chris. Part. Muna ko nimo, ha? Ha? Oh, sige. Aray na ko, pero... Sultihan di ka. Nga, nilampos na ta sa atong plano. Ngadto kang Angelito. Maundang sa pagkabodyguard nimo. Kilabing siguro, inutil na siya. O dili ba, patay na. Oh. Sige. Aray na ko, Chris. Nganong mo kining ako kipati? Ingon ko sa guilty ko sa nahitabo karon kang Angelito. Magmotor lang ko. Kadugay pa ni Amay nga nag-ilis. Amay! Day Chris, pa na kong ilis. Sige na, malakaw na yan ta. Pero si daddy ni mo. Siradaan ta lang ang gate. Kadaduhan na to. Pagdali, dali na! Dugaya ni mo, uy. Uy, si Day Chris pa ya. Ingon sa nabalaka pag-ayo. Gusto niyang masusi ang kahimtang ni Angelito. Dali na, sakay na. Oh, sige, Day. Amay! Ala? Uy, gitawag ka ni daddy ni mo, oh. Nagtangan-tangan lang kinis dati da. Nagdali ta. Amay! Asa na ba si Angelito, ha? Day, nangutala si Sir Baldomero kung asa na si Angelito. Tuganan ba nato siya sa naitabo ni ini, Day, ha? Day, Chris? Ako rin budool niya. Dili magud na ko mag-contact si Angelito. Mao nga nangita ko kaniya. Among sasihon, Daddy. Tungod kay gisugo na ko siya nga papalitog inasal nga manok. O niya? Wa pa nabalik. Wa, Dad. Og nanawag na ko si Bestre katong iyang kauban ba? Iyang amigo. Na-distress siya kuno si Angelito. Nadisgrasya si Angelito. Uy, asa siyang dapita na disgrasya? Gusto ko butanaw kang Angelito. Asa, Chris? Dad, ayaw lang una. Gusto ko mutanaw sa kahimtang ni Angelito. Dili pa ni mo siya makita tungod kay sigon sa tawag ni Bestre, wa nila ikita si Angelito. Mao ba? Pero, kadiyot, usag grasya sa disgrasya ang nahitabo kang Angelito, ha? Na-disgrasya sa motorsiklo. My God! Dad, diri ka lang ha. Kami lang una ang magsusi, okay? Chris. Sige, Dad. Ari na mi, magsusi mi sa kahimtang ni Angelito. Nana, lihok na yun ka mo. Diya ka na, Daddy. Diyos ko, ayaw itugot ka mamatay si Angelito. Oh, iho, kumusta na? Og ni atong Chris. No problem, Mami. Unsay no problem? Meaning, nagkasinabtanay na kamong si Chris? Dugay ra, Mami. Oh, ang buot mong ipasabot nga may relasyon na kamong si Chris. No. Wa pa, Mami. Oh, matod ni mo, dugay ra. Mami, dugay na nga mong kasuod kaayong higala. Ay, dili ka na ang buot na kong ipasabot. Kanang sobra pa sa higala. Mami. Wa na ko. Dali-dali, Mami. Tuon kay, naibaw ko nga. Dako kaayo gusto si Chris na ko. Are you sure, Yes, Mami, yes. O katong Angelito. Sa man dili ba ito magkasamog kang Chris? Kay pilampos man ang ato mga tao. Yes, Mami. Sila na kini si Miss Chris. O kamay ang niabot. Nagmotora dahil sila. Bestre! Bestre, asa? Asa na pita na discussion sa Angelito, ha? Dali. Tanawan ninyo, tanawa. Oh. Kana. Tanawan ninyong motor. Tanawa. Maing pagkalukot.
Ginoo ko. Og si Angelito, asa na? Wa ikita. Kung wa ikita, nagpasabot nga buhi siya. May langon taog. Buhi pa to. Ang akong ikadlukan nga tingalig. Tingalig unsa ha, bestre? Tingalig gitar gito si Bay Angelito sindikato. Nga gustong mupatay kang daddy nimo. Unsa? Tingalig giplanuhan na og maayo si Bay Angelito sa sindikato nga gustong mupatay nimo. Tungod kay siya pa nagaluwas kang daddy nimo. O niya, kaning una-una nila nga kining salbahe si Angelito tungod kay siya ang hinungdan nga wa sila mulampo sa buhat-buhaton nila kang Sir Baldomiro. Sakto gyud ka, bestre. Sakto mo lang. Ha? Litro pa gyud. Kung mao man gyud kini ang nahitabo ni Bay Angelito, nagpasabot lang na nga naamong gyud si Bay Angelito tungod sa iyang pagtabang si mong daddy. Nabisag, wa siya'y labot sa inyong kinabuhi. Pero nagpakahiro si Bay Angelito sa pagtabang si mong daddy. Na, ug angayon ta ka magpasalamat niya na. Ha? Angayon ta. Bestre. Angay ka magpasalamat. Ug dili nimo kontrahon si Bay Angelito, bay. Ha? Wa ba nimo hunaw-na nga si Bay Angelito? Ha? Ha? Gibuhis din yan kinabuhi tungod ninyo. Sakto ka, bestre. Litro pagyad. Ha? Hapit siya matay niya itong gidunggap siya sa snatcher nga nag-ilog si mong silpon. Ha? Busa ayaw siya kasi lagi. Bestre. Nooy kayo akong amigo, oy. Nga bisan ka ni ka ng... bisan ka ng gitipi na siya sindikato. Tingali gitipi na to. Loya, oy. Loy yung kayo. Amay. Dali na, Amay. Oh, asa man to, day? Ay, napangutan na diha. Dali niya. Wa na. Nisirit na. Oy. Oy. Ganong nangita man siya ni Bay Angelito? Base, nagdabalaka to siya. Mau pa! Agpaso na ko! Miss! Miss Chris! Miss! Ha? Nabalaga ka kang Bay Angelito? Ha? Nag-goal ka? Ha? Nagpangitam ka niya? Goal ka? Nabalaka ko nga nung wa mo abot ang akong gisugo niya. Unsa? Wa man sila manawag si Chris. Usa kay resulta sa ilang pagsusi kang Angelito. Uy, may nanawag. Kanaog na, Amay. Oops. Unsa may buhato ni mo, day, Chris? Manawag ko sa mga nagkalain-laing ospital. Basta na datog ospital si Angelito. Sige, diha ka na. Uy, ngano ni ingon anak mo nang yang kabalaka? Si Crisanta, nagsigi og gamit sa telepono. Chris, Hello? Oh, yes. Naa pa diha? Why Angelito Mondragon nga nagangat diha? Yes, vehicular accident. Okay. So, what the I? Okay, miss, thank you. Okay. Crisanta, Daddy, asa man ka? monto ko sa ospital. Ha? Unsa man mo pa check up ka? Schedule nimo si man check up ron? No, dili. Tuag karon didto si Angelito. Ha? Asang ospitala? Kay duha na ka ospital lang akong gitawagan, Dad, pero uwa man siya. Tuwa siya sa ospital sa gobyerno. Ansa? So, muadto ka? Muadto ko. Kuyog ko, Daddy. Asa man ka, day? Sa ospital, mi. Nahibawaan na day nimo kung asang ospitala si Angelito. Si Daddy ang nahibaw, kay gitawagan siya sa taga-ospital. Nga tuan na admit si Angelito. Muguyog ko, day, Ay na lang lagi, kami na lang si Daddy. Bantayin ning bahay, ha? Oh, sige, okay, day.
Si Amay ni. Halo? Amay? Bistri, asa man ka? Padayon pa kung nangita kang bay, Angelito, bay. Nahibawaan naman good kung asa siya. Tuwagan ni sila paingon si Miss Chris ug si Sir Baldomero. To sa ospital. Salamat taon. Asa mang ospital, ah? Nana ang emergency room. Dad, doon na siya. Naglingkod sa dapin. Daghang kay pasyente, o nagkadugo pa siya. Ginoo ko. Angelito. Usabay na hitabo ka nimo, ha? Disgrasya, sir. Miss Chris. Sorry nga wag dahil ko magkapalit. Diyan di magisuko na ako. Ang inasal nga manok. Wala na ako magtutimo tungod sa itabo ka na ako. Sorry kayo. Angelito. O di usab ang sukli. Unya na ka na. Kinahanglan nga ibalhin ka na ko og pribadong ospital. Diya ka pa sa Dublin. Wa ka pa maatiman. Wa pa, sir. Tungod kay daghan kayo ang pasyente nga nagkuna ka ako. Alos di na gani ba ila ang imong hitsura? Ang imong naong tungod sa daghang dugo. Di pa tingali ko mamatay, ani, sir. Angelito. Uy! Sila ka na si Miss Chris ug Sir Baldomero. Nagsunod sila anang gisakay sa stretcher. Miss! Uy! Si Bay Angelito ka na! Ha? Bay! Miss Chris! Saan man natin yan? Naglutok na ng mata na niya. Miss Chris! Bistre. Ibalhin na mo og laing ospital si Angelito. Kinuha ko. Hala! Nagkadugo si Bay Angelito. Buhi pa ba tao na? Buhi pa ba? Buhi pa siya, Bistre. Salamat nga na atiman na si Bay Angelito sa mga doktor. Salamat. Luoy kay siya dito. Naabta na mo siyang naglingkod intahon sa Dublin. Ug wa pa matiman. Tungod sa kadaghan sa pasyente. Maugyat! Lagmit matiwas na dito. Ha? Ambot na diha eh. Mambot na ospitala. Gobyernong ospital. Daga matag kwarta. Pero ambot lang. Luoy kay mga pasyente. Ilabi ang mga kabus. Ha? Sama, sir. Kanang nakasulti ba siya, sir? Kung noon siyang pagkahitabo, ha? Nakasulti ba? Ha? Ayaw lang kayo ipadool ang imong naong, ha, Bistre? Gipadritso pa na mo siya og atiman. Kay ingon og luspad na kayo siya. Daghang dugo ang niagas kaniya. Kanang, kuwan, sir. Inasal sa manok ragi hinungdan ana pa. Unsa, Bistre? Tungod ra yun, tos inasal manok. Hanggaw ka? Ako'y gibasol ni mo nga gisugod ako sa Angelito inasal nga manok, ha? Ako? Waman day, Chris, waman. Lagi, ha? Pagklaro, ha? Dad, dihaon na mo. Ni apang inasal nga manok kay iyang gipalit. Dili kalimot nga nakonsensya ko. Nakonsensya ko nga nagtanaw niya. Dako kaayo ang samat sa iyang agtang. Natubog sa dugo ang iyang isulob. Sorry. Hello, Ray. Asa ka karon? Kuan. Di ako karon sa mall. Ano ta ka? No, ay na lang. Kaya mo ulit na tingali ko. Mo ba? Sige, Ray, ha? Hey, kadiyot lang. Onsa man? Wala magpakita si Angelito ni mo? Yes. Wa na. Patay yung tingali to. Biktima sa hit and run. Tingali? Sige ha, Ray. Bye.
Sorry, Ray. Walang kumasulti nimo sa tinuod nga kahimtang niyang hilito. Oh, honsa na. Nakatilaw na jug tagam katong anghilito. Dili na kato magpakita pa kang Chris, iho. Oh, mami. Ugway siguro og natigbak na kadto. Oh, mangutana ko nimo, iho. Nakaadto ka naman sa ilahang Chris. Sa man nakita mo na ba ang iyang daddy? Wala ko ikita, mami, pero nakaulay na ko, no? Gikan sa hospital. Okay. Okay, iho. Salamat sa kasayuran. Gituyo ang pagbangga ganimo. Mao ba ang hilito? Yes, sir. O kinsa nagbangga nimo? Unsa nga sakyanan, ha? Usa ka ban. Anong bangga ka na ako? Klaro nga gituyo. Ang ako ilang banggaan. Huwag katong maupan. Taw-taw na itong naka-standby at bang sa inyong bahay, Sir Baldo. Unsa? Miabot ka tong bisita ni Miss Chris nga si Raymond. Mamadugay, miabot usab ka tong maumpan nga parking. Og sa dihang gisugo ko. Sakay ko sa akong motorsiklo. Namatikdan ko na lang na nagsunod ka na ako katong maumpan. Dayon kibanggaan ako. Musagbat ko. Ha? Katong maungban, nakita po na ako. Ha? Kung kadto ang nibangga ni mo bay, klaro kayo nga, ikaw diyo yung tuyo ato. Bay, Bistre. Dili makato kauban ni Raymond. Bestre! Muna niya! Nayabag ka na, Bestre? Ayaw pa takag pumasangil, oy! Ha? Sihong, ha? Kining, kuan ba? Kining ako, mga pagduda pa man Miss Chris, mga pagduda pa ni. Ayaw patakag pasangil? Anong pasangil ang gutaw mo sa Raymond? Huwag ko mamasangil, pero may posibilidad. Ano nagkasulti ka manana? Tungod kay, kuan man, nahibaw man ko, sir, kagatong Raymond, ha? Ngahigala ni, Miss Chris, wa makagusto kang bay ang hilito bay. Mao ba? Nagkaatraso man sila, si Raymond o si bay ang hilito. Unsay atraso? Kanagod ko, sir, kanagod si Raymond, ha? Amigo na ni, kuan, Miss Chris, amigo na, ang giroon kinatawa na, sir, giroon kayo. Ayaw lagi sa waya si Raymond, Bestre. Kining, sorry kayo, Miss Chris, ha? Sorry kayo. Pero, kining, sulti lang ko tinood ba? Ha? Suya man yun ang si Raymond ni Bayang Hilito. Ha? Di magani kayon nga, gitiunan o armas ni Raymond si Bayang Hilito. Tinuod ka ba, Bistre? Tinood, sir, tinood. Ha? Kanang, kuan, sir, kita mo ko, sir. Ha? In my own eyes, kita ko. Nasuko to si Raymond nga, naubertikan ni Bayang Hilito, bay. Ha? Ang auto man ni si Raymond, sir, naubertikan ni Bayang Hilito. Kanya kay, masuko man dahil siya o maubertikan. Naog siya. Ha? Suko kayo, sir, suko kayo. Ha? Lisgag kong ilong, sir. Gitiunan dayon og armas si Bayang Hilito. Unya, ang sunod? Buhi malagis ang hilito. Awa man, dayon ni Raymond ang pagpusil. Hana-hana man diya itong niya, ha? Hana-hana. Ha? Panghadlok. Kay suko lagi siyang naubertikan. Gitiunan niya si Bayang Hilito siyang armas. Gitiunan niya. Ay, yango, sir. Tubag, sir. O sabay nahitabo sa dihang gitiunan, ha? Kuan, sir. Kining, way nahitabo, sir. Way nahitabo. Kay hadlok man si Raymond. Hadlok man. Unsa? O lagi. Gitiunan niya si Bayang Hilito. Oy, wa man mahadlok si Bayang Hilito. Iya manoning gidool. Unya pagdool niya, og gihagit nga, pabuta ni mga armas, pabuta. Uy, nisibok Raymond, nisibok. Og nisakay sa kutsi. Nahadlok, sir. Siya pa'y nagdag-armas, siya pa'y nahadlok. Oh, puti ba dahil lagom-lagom ang itlog ni Raymond, sir? Bestre! Unya, sukaran to. Nagkita pa ba sila pag-usap? Kwan. Si Chris, naibawa na. Tubag, sir, tubag. Tinuod ba, Chris, ha? Tinuod ba? Nga nag-abot na silang ang hilito o nga ng imong amigo nga si Raymond. Yes, Daddy. Nagkalalis na basad sila. Ay, ginagmayng lalis na gudi.
Kay kanas ang hilito, bugiro man sana, may buling sa utok. Santa. O katong kuan, ha? Salga ko balik, ha? Katong Raymond, ha? Piat City to siya. Sa Piat City ba? Sa duwa pas braha. Kanang piat-piat pa. Piat-piat, sir. Muna. Ha? Piat City to siya. So, nagkaatraso silang Angelito ug nga ng imong amigo Chris. Naginganlan og Raymond. Dad, wala to katagig bili ni Raymond, uy. Dili ta makasiguro. Ayaw mo pagduda niya, Daddy. Kay dili na mahimo ni Raymond. Pero, kuan, musalga na sa ito, ha? May bawaan ka na. Tinsay ang sugo. O tinsay kauban. Bayang lito. Bay. Oy. Bay. Tanawa, sir. Ha? Tingog, sir. Tanawa. Nakatuog na siya. Resulta ka na sa tambal nga gidapat kaniya. Ako na po, ha? Kanang taas pa yun kinabuhi ng amigo na ko, sir. Ha? Dili pa mahimong dagkutan sa adlaw minatay. Iho, mulakaw ko. Asa ka, mami? Ay, ang akong kumare, ang akong kasosyo sa negosyo ba? Giatake. Umay, no? Ha? Mo ba, mami? Ay, maulagi. Maong muduaw ko kaniya sa ospital. Oh, sige, mami. Amping, ma'am. Gipunaan ko ang kidawon ko sa ospital. Maro ra ba sa ning ospital? Hindi ni mo daw na magsigig pangayo or magdugang daw na aron maatimang maayong pasyente. Ay, munang gipunaan ko yun. Aron sa ingon maatimag maayos ang Angelito. Dili mahimong pasagdan ko si Angelito nga maoy nakaluwas kanako. Sorry, ma'am. Baldomero? Milagring? What a small world, Baldomero. Milagring. Saludo ako sa imong pagkamaayong laking abogado. Trabaho lang ang ako, Milagring. Kumusta ka na, Baldomero? Nahibaw ko's nahitabo ka nimo base sa mga balita sa radyo o telebisyon. Gitinguha nila ang akong kinabuhi. Tingalig. Doon na kay dakong sa kanila. O man tingali, Milagring. Basinog. Nakabangga kag paril, Baldomero. Milagring. Basinog resulta sa imong pagka-playboy, Baldomero. Milagring. Mau magamping ka. Aron mo taas pang imong kinabuhi, Baldomero. Wa man tingali ko sa Milagring nga nahimo. You are too smart, Baldomero. Milagring. Sud sa taas nga panahon nga, wa mag-abot ang atong dalan. Kinsa maghaang na ospital. Nganong ni ama siya dinhi. Tuara siya. Sundan ko. Ni Asya sa room 645. Ug ang pasyente A. Mondragon. Mondragon? Nagpasabot ba kining si Angelito Mondragon? Ako lay bantay niya, sir. Tubag, sir, tubag. Bistre. Ikaw, Bestre, bantayin si Daddy. Ako niya, kini si Bay Angelito. Kung ano lang, si Amay akong pabantayo niya. Si Amay, gamay. Okay. Angay sad nga, bantayan si sir. Si Mami. Hello, Mami. Iho, dakong buhi ang imong giingon nga si Angelito Mondragon. Unsa?
Sulag ba nga di ako karon sa ospital? Ug nahibaw-an ako nga di usab diri ma-admit ang ginganlan ug ang hilito mo dragon. Buhi? Mao kanay akong pagtuo. Mao ba? Taas og kinabuhi ang mga tao. Pero giunsa nimo sa pagsiguro, mami? Dili pa ka ng ang hilito mo dragon. Mao man na imong giingon nga bodyguard ni Chris nga imong higala. Og si Chris, anak ni Baldomero, dili ba? Yes, mami. Og dire, akong gikahinagbo si Baldomero. Og dito nangutana ko. Si Baldomero mo ni abaga sa bayranan sa ospital ni ato maong pasyente nga A. Mondragon. Kay nangutana man ko. Og ang pangan sa pasyente maog yun si Angelito Mondragon. Mao na ka na siya, mami. Oh. Taas o kinabuhi siyang Angelito Mondragon. Tuwa siya na ospital. Okay. Tawgon ko si Chris. Wala pa masayop si Bestra sa iyang pagduda. May kalabutan si Raymond sa nahitabo ni Angelito. Man nilang kani kay wa mamatay si Angelito. Nisamot nga nakonsensya ko. Tungod kay naapagid iyang gipalit nga manok inasal. O giuli pa ang sukli. Si Raymond. Hello? Grace, kumusta si Angelito? Kuan kining Tinuod bang buhi si Angelito? buhi siya, Ray. Mao ba? Kung buhi man, unsa man? May nutil ba siya? Di pa ko kasiguro. Unsa man? Gusto ka nga akong patiwasan? Ha? Sayon ra kayo na. Patiwasan ako sa mga tao. Ayaw lang tingali, Ray. O ano dili man? Tingalig, dili na siya maghilapot pa sa akong kinabuhi. I mean, di na tingali mo padayon sa iyang pagsunod ako kanunay sa akong mga lihok. Di na siya mo bantay na ako ba? Mao ba? Pero kadiyot, nakakita ka ba sa iyang status? Sa iyang kahimtang? Oo. Ganit di ako karon sa ospital. Mao ba? Ben, sa iyang kahimtang? Inutil ba? Saan? May mga bali ba siya? Murag wa man, Ray. Wa? Wa. Mga samad lang iyan aguman, pero fractured. Wa. Imposible, good. Matod pa sa ako mga tao nga sa dihang naigo ang motor sa ilang nga ila kining gidumbulan, maayo pagkalupad din paingon sa ubos nga bahin. Unya. Way bali. Wa, Ray. Angelito, dahil ko magdugay. Ug magamping ka. Kaya doon na sa day mga tao nga nagtinguha sa imong kinabuhi. Iyo kabalakan ako, sir. Totalaan naman ko sa bisan noon siya may tabo. Wama ko'y angay kawidan nining kinabuhi. Angelito. Ikaw hinon, sir. May angay magbantay kay nagkinahanglan pa si Miss Chris nimo. Unsa Angelito? Dili angay mawa si Sir Baldomero sa imong kinabuhi, Miss Chris, tungod kay nagkinahanglan ka sa iyang guidance. Unsa? Kung mapasagdan ka lang, wag kay maing ugma. Inotil ka lang, Miss Chris. Angelito, ikaw ba? Hapit ka pa matigbak buang nga ka niya pataka ka lang istorya? O sino pagtuon ako? Unsa mo ko, yabag na lang gid ko? Nga dili ko matarong sa kong kinabuhi? Sa akong tanaw, doon ay gamay nga tarong ka. Pero magalkal ka lang sa iyong barkada.
Hilom, oy. May punto si Angelito, Grace. Ay kabalakan ako, sir. Ang akong kabalakan mo, ikaw o ang imong anak. Og tungod ning nahitabo kanimo, Angelito. Unsa man, muundang ka sa imong trabaho. Huwag kini magkapabugnaw ka na ko, sir. Angelito. Unsibot mong ipasabot. Hinaon nahimo kining hagit sa akong pagkatao, sir. Di ko mundang sa akong trabaho. Mupadayon ko sa akong pagtrabaho diha kaninyo. Salamat, Angelito. Mistre, hibaw ka ba nga si Angelito, di gud mo undang siyang trabaho bisan pa man sa nahitabo niya? Kibaw ko kinabuhi ang akong amigo. Ha? Di na malisang. Labos tanan. Di na musibog o kumbati general. Pero basil tiwasan siya, di ba? Kay gato lang yung nahitabo niya. Klaro man kay gudto nga, gituyo gudto nga, damagan siya, di ba? Yes. Pero dili siya musibog. Kay hibaw ko kung unsay gusto niya. Unsa man gusto niya, uy? Unahan ko. Gusto niya. Nga may bawan. Kinsa ang tao o mga tao na nagtinguha sa iyang kinabuhi. Pistri. Ha? Unsa? Unsa may? Samtang niya ako rin sa ospital, ikaw na mo bantay kang Sir Baldomero. Okay. Okay, sugot ko. Labi mahi. Ay kabala ka, hindi ko magdugay din. Tanaw na ko, labing dugay, 2 ka adlaw gawas na ko din. Onya, musugot ka si Sir Baldomero? Ako yung mo explicar niyo. Importante nga doon na siya kauban kung maglako-lako manugaling siya. Ikaw ang may baw. Oh, asa man ka, day? Mulakaw ko. Kuyugan ako sa daddy. Unya ako? Asa man ko, day? Mukuyog ka. Ang mag-imong pasagdan si daddy. Unya ka na si Angelito. Unsaon man na? Ako rin mahibaw. Asa ka paingon, Bistre? Mando ni Bay Angelito. Nakuyugan ako si Sir Baldomero. Iya kining pamantayan. Silbing hulip niya. Ayaw na. Na ako og si amay nga mobantay kan daddy. Oy! Supako na ko ang hangyo ni Bay Angelito. Ayaw siya biyae. Ha? Nga naman. Kay basig tiwasan siya. Tay Chris. Bantayi si Angelito. Kasabot ka ba? Mauman ka. Asa nas daddy? Nagunag ka na og. Magigsulti ko na to siya sa doktor nga nag-atiman kang Bay Angelito, bay. Pabilin ka. Bantayi si Angelito. Maayo gani kay maayo ra ang kahimtang ni kumare. Misuol lang dai kuno ang iyang vertigo. Milagring? Baldomero? Kinsay imong giyari sa ospital? Ang akong kumare. Ikaw? Kinsa imong gyari diri? Batanong babay nga nabiktima na sab sa matamis mong dila. Baldomero. Milagring? Unsa maghay sunod nga mahitabo? Mga kasama, sunda ang uban pa mga sumpay ning Habal-Habal Driver Kalang. Sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Ispares. Spinner, Randy Nacorda Tayad. Recording editor, Ariel Mancao. Soundman, Aldwin Nacorda. Dalit yapon kaninyo sa RMN Drama. Og mao to ka listener ang part 3. So sa pagkakaroon mag-arrange pa kog tiwas sa Maribel sa kagabion sa ayay mapriso ka. Nginaon na nako pagsulti kay nay mo comment ba nginaon mo nila no ayay mapriso ka. Ikaw rin mapriso. Ikaw joke lang no. So ari mag-arrange pa ko ron sa ayay mapriso ka. Okay. Kaya mauli sa ko kay maglungag ko mga kalisinan no, opay pamahaw.
Unya, mga hoy na pod. Pwede reklamuhay og mga hoy. Balag init mga hoy gyapon. Okay. Thank you so much. God bless mga kalusunan. Salamat sa kanunay pagsuporta. Amping mo kanunay. God bless.